Maayong hapon mga igsuon ko diha ni Kristo ug maayong gabi, maayong buntag agad sa maabta nining atong Facebook Live. Maayong hapon kanatong tanan. Sa gihapon inyong ubos nga alagad si Brad Giancarlo Badinas makig-uban na usab kaninyo sa usa ka oras aron maghisgot na usab kita mahitungod sa pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko. Mga igsoon nga hinaot nga naamo sa kapiskay sa panglawas ug sa inyong mga pamilya. Mga igsoon ubani ko ninyo kanunay sa usa ka oras aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan nga Katoliko, mga igsoon. Unya sa dili pa ta magsugod mga higala ato sa ning ablihan sa bubo nga pagampo. Nya by the way, sa di pa ta magampo, magpasalamat usab ta, no? Magpasalamat usab ta sa atong mga suki nga tigpaminaw karon nga naglantaw sa atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya pasalamat ta sa among national advisor sa Catholic Faith Defender si Brother Sok Fernandez. Daghang salamat ug labi na gayud sa kinatibuk ang puwersa sa Catholic Faith Defenders o labi na gayod sa among president sa Archdiocese of Cebu, among president sa CFD diri sa Cebu si Brad Adam Ampir o sa mga official sa CFD Cebu. Mayong hapon kanatong tanan. Unya mga igsuon, di ta maglangan ato dayon ning sugdan ang atong pagahisgutan karon nga topic. Nindot kay ning nga topic mga higala ang atong pagahisgutan karon. Kaya ang atong pagahisgutan karon mahitungod kini sa pito ka ang sa kaluwasan mga higala o 7 steps of salvation, no? Mao na ang atong pagahisgutan karon mga higala kining pito ka mga ang sa kaluwasan sa tao mga higala. Unya sa di pa ta magsugod mga igsoon ato usaning ablihan sa pagampo mga higala. Manguros ta kita mga Katoliko sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na kas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsoon, ato dayon ning sugda ng atong pagahisgutan karon. No, ang atong tema karon mga higala, mahitungod niining pito ka mga ang o 7 steps of salvation. Pito ka mga ang sa kaluwasan sa tao mga higala. Matag relihiyon mga igsoon, mga matag sikta sa niining kalibutan ng mga higala, no? Nagtudlo gyud sila mahitungod sa kaluwasan. Ang mga iglesia ni Kristo nagtudlo sila mahitungod sa kaluwasan sa tao. Sa ilang panudlo matud pa mabasa na sa ilang pasugo nga ang dili magpasakop sa iglesia ni Kristo dili maluwas. Usa na sa panudlo sa Iglesia ni Kristo manalo, no? Naatay dokumentuan na mga higala, naatay pasugo magasin diri mga higala sa tong luyo, no? Nga usa sa panudlo sa Iglesia ni Kristo manalo nga kung dili daw ka magpasakop sa ilang simbahan nga Iglesia ni Kristo dili ka maluwas. Unya ari ka sa mga Baptist o mga born again, no? Kung dili ka mutuo ni Kristo, kung dili nimo dawaton si Kristo imong personal nimong manuluwas, dili daw ka maluwas, maimpierno daw ka mga higala. Matod pa mga igsuon, no? Mao nay panudlo sa mga Baptist
mga baptist o mga born again nga mutuo, tuo lang, no? Tuo lang ni Kristo. Dili na mistil pa nga duna pa kay buhaton, di na mistil pa nga mudawat pa kag mga sakramento, di na mistil nga mo kumpisal pa kag pare. Tuo lang. Luwas na ka. No? Ilang gamito ning John chapter 3 verse 16 o kining naa sa Juan kapitulo 6 bersikulo 46-47 nga kadtong musalig sa anak, kadtong musalig sa anak sa Dios, may kinabuhing walay katapusan. Sa ato pa tuo lang. Pag tuo lang, luwas na daw ka. No? Anhi ka sa uban, ari ka sa ubang pang mga sikta, mga laing reliyon, ang ilang panudlo mahitungod sa kaluwasan, pinaagi lang sa grasya, no? Mo na gitawag og grace alone, no? Pinaagi lamang sa grasya, ikaw maluwas. Ila din ni kutloon ang Buhat kapitulo 15 bersikulo 11 nga naluwas kamo. Pinaagi sa grasya. Grasya, brad, no? Mo na panudlo sa uban mga higala nga pinaagi lamang sa grasya ang tao maluwas. Di na kinahanglan nga duna pa kay buhaton, di na kinahanglan nga mudawat pa kag sakramento, di na mistil pa nga mo kupisal pa kag pari o magpadihog pa ka o magpakumpirma pa ka, di na kinahanglan, dili na mistil ang sakramento. Pinaagi ras grasya, grasya lamang, igo na matod pa nila. Pinaagi lamang sa grasya mo na grace alone. Unya arikas mga born again o mga baptist, pagtuo lamang, tuo lamang, faith alone, igo na nga kita mutuo lamang kita ni Kristo og makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Unsa pa may imong haguan, unsa pa may imong haguhaguon diha sa simbahan, unsa pa may imong dawaton nga mga sakramento, wa na ay kapuslanan. Kay naaman sa Biblia nga ang mutuo ni Kristo makabaton og kinabuhing dayon. Tuo lang. Unya sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8-9, pinaagi sa pagtuo kamo naluwas. Dili kini inyong buhat, kundili gasa kini sa Dios. Liman kaniyana mo nay gamiton sa mga kaigsuonan natong mga born again nga pinaagi sa pagtuo ikaw naluwas. Dili pinaagi sa imong buhat, kundili gasa kini sa Dios. Liman kana ang buhat mga higala matod pa nila dili makaluwas. Pagtuo sa pagtuo lamang nimo ni Kristo, ikaw maluwas. Sa pamay kapuslanan ni anang mga sakramento sa simbahang Katoliko, unsa pa may kapuslanan ni ana, muduol tag pari aron mo kumpisal, mo kalawata aron kuno kita maluwas. Pero ang Biblia nagtudlo ang balaang kasulatan. Tinaw kayo ang balaang kasulatan, nag-ingon ang mutuo ni Kristo makabaton o kinabuhin dayon. Pagtuo lang. Di na mistil pa nga duna pa kay buhaton diha, unsa pay hagu-haguon nimo diha mga higala. Tuo lang, luwas na ka. Mao na mga igsuon. Mao na isagarang yung nga iwali sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko. Nga ari sa ka sa iglesia ni Kristo manalo nga pasakop brad sa among iglesia ni Kristo brad para maluwas ka. Kay kung dili ka masakop sa iglesia ni Kristo, dili man daw ka maluwas. Mao na panudlo po nila mga higala niya. Matag relihiyon mga igsuon, nagtudlo og yun og klase-klaseng kaluwasan mga higala. No? Mao na mga igsuon. Nga dunay uban magtudlo nga pinaagi lang sa grasya ang tao maluwas. Di na kinahanglag sakramento, di na kinahanglag kumpisal, di na kinahanglag kalawat, pinaagi lamang sa grasya, ikaw naluwas. Wala ay daghang langas. Ila tong gamiton ang Buhat 15:11 nga pinaagi sa grasya, ikaw naluwas. Liman ka na. Nya unsa may baruganan o unsa may panudlo usab sa simbahang Katoliko mahitungod sa kaluwasan sa tao? Unsa man say panudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mahitungod sa kaluwasan sa tao? Ang atong panudlo mga higala mahitungod sa kaluwasan sa tao, dunay pipito ka ang sa kaluwasan. No, dunay pito ka ang sa kaluwasan. No?
Nga diin kung kini imong tumanon, maluwas gyud ka mga higala. Maluwas gyud ka. Niya unsa man kining pipito ka mga ang sa kaluwasan. Ato ning hisgutan karon mga higala. No? Numero 1 mga higala, kining pito ka ang sa kaluwasan, mauni siya'y kanang ingno natog taytayan mga higala, aron ang tao makasud og langit. Aron ang tao makasud og langit mga higala, mauni kaluwasan mga igsuon. Kaluwasan nga ang tao nga kung mutuman ni ining pipito ka mga ang sa kaluwasan, ang tao mahidangat gyud siya ngadto sa langit. Mauni kaluwasan mga higala. Nya unsa man ni? Numero 1, unang ang mga higala, kining pagtuo nimo. Importante gyud ang faith o pagtuo. Sakto man ang giwalis mga bunagin nga mutuo ta ni Kristo aron ta maluwas, sakto man na. Pero kuwang lang kay wa man sila'y buhat mga higala. Di naman kinahanglang buhaton, di na importante ang buhat, importante ang pagtuo lamang, sipyat na. No? Kay ang pagtuo nga walay buhat patay. Matod pa ni Santiago, kung atong basahon ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto 26. Matod pa ni Apostol Santiago, makaluwas ba niya ang pagtuo nga walay buhat? Si Santiago gud mismo mo'y mitubag. Dili gayud, di man kaniya na. Dili gayud. Sa ato pa si Santiago, prangka kaayo ang iyang giingon. Nga makaluwas ba ang iyang pagtuo nga walay buhat? Ingon si Santiago, dili gayod. Di gyud ay makaluwas mga higala ang pagtuo o dili na mistil ubanan pagbuhat. Kanang moingon sila nga pagtuo lamang, sipyat na. Kay kung moingon kag pagtuo lamang, wala gyud lain. No, wala gyud lain, wala lain pag ipuno pa nimo niya na, wala nay lain nga sakramento, wala na. Tuo lang gyud. Pero unsa may gitudlo ni Santiago, patay ang pagtuo kung may binuhaatan mga higala. Patay ang pagtuo kung may buhat. Si Santiago gyud mismo mo'y mitubag ni ana, makaluwas ba ang pagtuo nga walay buhat? Ingon si Santiago, dili gayud kana makaluwas. Klaro ana mga higala. Unya do na pay pakapin ni Santiago, medyo sakit-sakit kini. Sakit-sakit ning istorya ha. Ningon si Santiago, hoy buang. Buang ang tawag niya ng tao nga moingon ka nga ang imong pagtuo nga walay buhat. Hoy buang, gatuo ka kanimo pagtuo nga way buhat makaluwas kanimo? Dili gayud. Sa to pa ang tawag day ni ana mga higala, kanang moingon sila nga pagtuo lang, dili na kinahanglan buhaton, di na kinahanglan ang buhat. Buang day na matud pang Santiago. Dili na gikan nako kay Santiago na. Mabasa na sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14-26. Si Santiago apostol miingon gyud, hoy buang, nagtuo ka nga kanang imong pagtuo nga walay buhat makaluwas kanimo? Dili gayud. Sa ato pa kana ding mga tao nga moingon nga tuo lang tang Kristo, di na kinahanglan, dili na importanteng buhat. Buang din na mga higala. Matud pa ni Santiago, hoy buang, nagtuo ka nga makaluwas ang imong pagtuo nga walay buhat? Matud pang Santiago, dili gayud na makaluwas. Sa ato pa di mga higala, duha day ka klase ang pagtuo. Dunay pagtuo nga dunay buhat, no? Mao nay pagtuo nga buhi mga higala. Mao nay pagtuo nga makaluwas, kanang pagtuo nga dunay buhat mga higala. Mao na mga igsoon, importante kayo ang pagtuo mga higala. Watay supak ni ana, kanang giingon sa mga laing reliyon nga tuo ta ni Kristo. Atong tuoan si Kristo, atong Ginoo og ang atong personal nga manuluwas. Wa man tay supak ni ana. No nga dapat gyud ta motuo ta sa atong Ginoo. Pero kung inyo nasang butangan og lamang o alon, pagtuo lamang aw kana anha ta mag-argyo, anha ta magdebate. Kung moingon lang mo nga tuo si Kristo nga atong Ginoo ug atong manuluwas, basta di lang butangag lamang, wa tay supak ni ana. Pero kung inyo na ganing butangan og tuo lamang, aw kana dako na kay nang debatihon. Kay ang Biblia mga higala nagtudlo nga patay ang pagtuo kung walay buhat. Sa ato pa di mga higala nga ang kalagdi ay sa pagtuo. Ang kalagdi sa pagtuo aron mabuhi ang imong pagtuo na agyoy buhat mga higala. Busa mga higala, importante kayo nga kita do natay pagtuo sa Dios. O sana numero 1 na
nga ang manghigala kanang pagtuo sa tao. Di man pwede maluwas ka kung wa kay pagtuo. Dapat gyud nga dunag gyud kay pagtuo. Nga imong tuhuan nga naay Dios. Nga mo'y nagbuhat sa tanang butang, makita ug dili makita. Dapat gyud nga dunag gyud kay pagtuo. Unsa may pagtuo mga higala? Ang Biblia mitubag ang pagtuo. Unsa may meaning sa pagtuo mga higala? No? Ang Biblia tinaw nga mitubag ni anang pangutanaha kung unsay pagtuo. Ang pagtuo mao kini. Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1 nag-ingon dinhi, pagtuo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Klaro kay mga higala kang kini diing pagtuo. Ang meaning days pagtuo mga higala mao dinhi ang kasiguruhan, no? May kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Ang pagtuo di mga higala, ang meaning des pagtuo, mao di ay ang paglaom, no? Paglaom nimo sa mga butang nga dili nimo makita. Mao nay definition o mao nay meaning sa pagtuo mga higala. Ang pagtuo mao ang paglaom o pagsalig nimo sa butang nga dili makita. Kanang mga butang nga dili makita, kung nagtuo ka niya na, mao na siya pagtuo. Nisalig ka o naglaom ka sa butang nga dili makita. No? Kasama pananglit, mahitungod nining Dios. Ang Dios di man na makita mga higala, bisag unsaon pa na nimog eksperimento. Na bisag unsaon pa nimog li na mga higala, bisag unsaon pa na nimog buki, di gyud ka kita og Dios. Kay ang Dios mga higala gitudlo naman sa Biblia nga ang Dios espiritu. Walay unod ug walay mga bukog. Juan kapitulo 4 bersikulo 23-24, ang Dios espiritu. Nya sa Lucas 24:39, ang espiritu walay mga unod ug walay mga bukog. Nya naade kay makita niya ng way unod ug way bukog. Espiritu na aday kay makita niya na di ka kakita og Dios. Pero misalig ka nga naay Dios mga higala, mao nay pagtuo. Bisag wa ka kakita og Dios, kay ang Dios espiritu man, bisag unsaon pa na nimog experiment, bisag gamitan pa na nimog teleskopyo, bisag unsaon pa na nimog li, bisag unsaon pa na nimog pangita, di gyud kakita sa Dios. Kay ang Dios mga higala, kung basahon nimo ang Biblia, gitudloan tas Biblia nga ang Dios espiritu. Busa kay ang Dios espiritu man, bisag unsaon pa na nimog tan-aw di gyud kakita. Kay ngano man ang Biblia mga higala nagtudlo kanato nga ang Dios espiritu, o ang espiritu walay unod ug way mga bukog. Lucas 24:39. Bisag unsaon pa na nimog tan-aw di gyud kakita og Dios, kay ang Dios espiritu na. Karon kung mutuo gani ka anang butanga, bisag di nimo makita, pero nituo ka ana, mao nay kahulugan sa pagtuo. Ang pagtuo mao ang pagsalig o paglaom nimo sa butang nga dili makita. Mao ni pagtuo mga higala. Atong basahon mga higala. Atong ning balikog basa kining Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1. No? Ari nato basahon sa King James Version. Nag-ingon din ni mga higala, karon ang pagtuo mao ang unod sa mga butang nga gilauman, ang ebidensya sa mga butang nga wala nakita. Mao ni mga higala, ang pagtuo di mga higala, mao ni ang pagtuo o paglaom nimo o pagsalig nimo sa butang bisag wa nimo makita. Mao ni pagtuo. Ang atong mga kaigsuonan na mga atheo, kaning mga atheo, mga kanang naila nga atheist, kanang mga walay Dios, kanang mga atheo, kanang mga walay Dios. Ang ilaha mga higala, dili man sila mo adapt anang pagtuo. Kay kana kuno pagtuo, pwede kuno na masayo, pwede pud na masakto. Kana pagtuo wa man kuno nay klaro. Sama pananglit kung dunay balde dito sa unahan. Ang balde nabasa na sa tubig. Unya wa kakitag tubig diha nga gisod sa balde. Pwede man kamo ingon nga nagtuo ko nga kanang balde dunag yun ay tubig. Kay nabasa mas tubig ang balde. Pero inigduol din nimo dito mga higala, wa day tubig. Sa to pa nasipyat kasi imong pagtuo. No, gatuo ka nga dito sa balde dunay tubig, kay tungod kay nabasa man ang balde sa tubig.
Nagtuo ka nga na ato'y tubig ang balde, pero pag duol nimo wa day tubig. Na moingon ang mga scientist, mga atheist, kanang mga atheo, kanang mga walay Dios. Mingon sila tanawa, kanang pagtuo pwede masipyat, pwede masakto. Pero kining amoa dili mi mo adapt anang pagtuo. Ang amoa gyud knowledge, kahibalo gyud. Susihon gyud namo. Susihon gyud na namo, amo gyud nang tun-an, amo gyud nang istadihan. Kay ang importante knowledge, kahibalo nga mahibaw-an nimo nga naa ba gyud og wala. Ayaw nang pagtuo kay wa kuno ni klaro. Mao nay mga argumentos mga atheist. Kay ang mga dili kanang mga walay Dios, anha man na sila mutuo kanang makakita na sila mga higala. Kay si is to believe man na sila. No? Si is to believe basta dili makita di gyud na nila tuhuan. Mao na mga higala. Pero dali kay na sila bungguon mga higala. Nga tungod kay di makita dili sila mutuo. Mao man na mga higala karon mutuo ka nga duna kay kinabuhi. Mutuo kag duna kay kinabuhi nya. Kita ka sa imong kinabuhi, imo nang mahikap, imo nang malili. Di man ka kita sa imong kinabuhi. Nya karon, wa di kay kinabuhi. Usa na, sa to pa nituo di ka bisag wa nimo makita. Sa to pa sayop na nga argumento nga moingon sila nga dili ta mutuo basta di makita. Kay ang prinsipyo sa atong Ginoo mga higala, bisag dili ka kakita niya, titungod kay espiritu man siya, bisag dili ka kita niya, dapat jud nga mutuo ka. Mao na nga importante gyud nga duna gyud pagtuo. Mao na usana ka ang manghigala ang pagtuo. Ang pagtuo manghigala mao nay makapahimuot sa Dios nimo mga higala. Kay di man ka pwede luwason sa Dios kung wa kay pagtuo niya mga higala. Dapat gyud nga mutuo gyud ka sa atong magbubuhat. Kay kung basahon nimo ang Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6, nag-ingon dinhi, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Sa ato pa di mga higala, matud pas bala ang kasulatan, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Sa ato pa ang Dios mga higala, ang Dios nga mooy nagbuhat sa tanang butang, dili di ay siya mahimuot sa tao nga walay pagtuo. Dapat mga higala magbaton gyud tag pagtuo nga naa siya mga higala. Kay ang Biblia nagtudlo kanato nag-ingon, walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagis pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Muna mga higala, muna mga igsuon, ang pagtuo usa na siya kaang-ang. Di ba? Napuribahan na nato. Kay ang Dios mga higala dili mahimuot niadto mga tawo nga way pagtuo. Kay matud pa sa Biblia kinahanglan gayud nga mutuo kita kaniya. No, matud pa din sa Biblia nga kinahanglan gayud nga mutuo kita nga adunay Dios o gantihan kita. Matud pa din kay ang muduol sa Dios kinahanglan nga duna gyud pagtuo. Mao na mga igsuon, kay miduol man ka sa Dios, dapat kay miduol man kaniya sa ato paduna gyud kay pagtuo niya. Ang kahulugan sa pagtuo mao ang pagsalig o paglaom nimo sa butang nga wala nimo makita. Mao na bisag wa ka kakita sa Dios, apan mituo kaniya nga naa siya mga higala. Mituo ka sa iyang pagkanaa. Mao nay pagtuo. No, mao nay pagtuo. Pero kung moingon ka nga dili pa kumutuo kung di ko kita og Dios, dili na napagtuo mga higala. No? Dili na napagtuo, prinsipyo nas mga sees to believe. Pero kung kita bisag wala ta kita og Dios pero mituo ta niya, mao nay kahulugan sa pagtuo. Ang pagtuo mao ang pagsalig o paglaom nimo sa butang nga wala nimo makita. Sama pananglit aning langit. Ang langit usama na siya ka butang nga dili makita. Mga espirituhanon man na nga mga butang. Kay kita bakag langit kana ding inigha nga mo di man na dili man na siya langit kanang pinuy-anan sa Dios. Kanang langit ba nga pinuy-anan gyud sa Dios. Pinuy-anan sa mga santos, kita day ka, wa man ka kita. Pero mituo ka nga dunay langit. Mao nay pagtuo mga higala. Ang pagtuo mao ang pagsalig nimo sa butang nga dili makita. Like for example, impierno. Kita di kag impierno, bisag unsaon pa na nimog tan-aw, bisag unsaon pa na nimog teleskop, bisag unsaon pa na nimog experiment, di gyud ka kitag impierno. Pero nituo ka nga dunay impierno, kay tungod kay gitudlo man ni Kristo nga dunay impierno nga kalayo. Kung mituo ka anang butanga bisag wa nimo makita, apan mituo ka nga naa gyud na sila,
na langit, na impierno, na Dios, bisag wala kakitaan na nila, mauna siya'y pagtuo. Mituo ka o misalig ka, milaom ka sa butang nga wala nimo makita. Maura na mga higala. Mao na mga isuon. Sa ato pa, pinaagis pagtuo ang Dios mahimuot kanimo. Kay dili mahimuot ang Dios niadtong tawo nga way pagtuo. Mao nay atong mabasa sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6. Sa ato pa, unang ang mao gyud ang pagtuo. Okay? Unang ang to ha. Sa ato pa di mga higala, ang gitudlo sa ato mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko nga mo tuo lang ta ni Kristo luwas na ta. Din lang buhat. Sayop na. Kanang moingon sila nga pagtuo lang sayop na siya. Kay mabasa man nato sa Biblia nga ang pagtuo nga walay buhat patay man. Patay man ug ang pagtuo nga way buhat dili man na makaluwas. Sa ato pa ubanang gyud siya og buhat. Pagtuo og buhat mag-uban gyud na mga higala kay kanang pagtuo patay man na siya kung wala nay buhat. Sa ato pa ang kalag sa imong pagtuo aron mabuhi nimo pagtuo kinahanglan naa gyud buhat aron ang imong pagtuo buhi. Ang pagtuo nga makaluwas mao nang pagtuo nga naay buhat. Mao nay pagtuo nga buhi. Sa ato pa ang pagtuo nga makaluwas kanang pagtuo nga naay buhat. Mao nay pagtuo nga buhi mga higala. Pero dunay pagtuo nga patay. Unsa man ang pagtuo nga patay kanang walay buhat. Mao nay dili makaluwas. Pero kining gitudlo sa itong mga kaigsuonan nga mga Baptist, kining mga born again, nga mutuo lang, limang katuo lang sa ito pa wala gyulain. Nothing else. Kay pagtuo lang, nigamit gud silag lang. Pagtuo lang. O, sa ito pa wala, di na mistil pa nga doon na pa kay buhaton. Kay pagtuo lang kaha man kaha. Pagtuo raman kaha. Igo na siya. Nya, ang atong mga kaigsuonan mga Baptist, moingon sila nga, dili brad, tuo, maluwas ka. Dayon, inighuman imong luwas, anha na ka mabuhat. Sa ato pa di mga higala, dili di kay pagtuo lang. Naagyo di ay ipuno ni mo, ana. Kay, moingon sila, tuo ka, una tuo, nya, maluwas ka. Inighuman imong luwas, inigluwas na nimo, anha na mubunga og mga buhat. Sa ato pa, mahug na mga higala nga, mauwahin ang buhat. Di mo na pwede, kay kinahanglan man gyud ang Biblia nagtudlo man, mag-uban man gyud. Ang pagtuo, ubanan gyud og buhat. Na mag-uban gyud mga higala, dili mahimo nga mauwahi ni ang buhat. Kay sa mga Baptist good, bali man nila kay tuo ka, sa to pa maluwas na ka. Unya, anha na ka mo buhat, musunod ra kunong mga buhat. Sa to pa di mga higala, nauwahi ang buhat. Una, tuo, dayon buhat. Mura ra man na siya mga higala ba, kanang bitong suguon kag trabaho, pasuguon ka nga sweldo ay usa ko. Una ako mabuhat. Di mo na mao. Pasweldo una ka una pa ka mabuhat. Sayop na siya. Kinahanglan mobuhat usa ka, ikaw man ni mobuhat. Trabaho usa ka, ikaw man magtrabaho, anha na sweldo. Pero lahi mas mga Baptist kay mutuo ka, sa to pa luwas na ka. Inigluwas nimo na anha na mobuhat, anha na ka mobuhat. Sayop man na. Kay ang Biblia nagtudlo nga ang pagtuo ubanan gyud og buhat. Sa to pa magdungan gyud ubanan gud. Mag-uban gyud ni pagtuo og buhat, mag-uban gyud ni aron ang imong pagtuo buhi. Kay kung dili ni mag-uban ang buhat, uwahin nimo ang buhat, tuo na ka, wa pay buhat aw patay na imong pagtuo. Kay ang pagtuo mga higala ubanan man gyud buhat aron ang imong pagtuo buhi. Mao ni gitudlo sa Biblia, Santiago 2:14-16, no? Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 16 ngadto sa 26. Sa to pa, importante ang pagtuo. Kay ang Dios mahimuot ni adtong tao nga dunay pagtuo. O kinahanglan gayud nga kita mutuo nga naay Dios. Mao nay mabasa nato sa Hebrehanon 11:6 nga kinahanglan ang tao nga muduol sa Dios, kinahanglan gyud nga mutuo kaniya. Sa to pa, numero 1 gyud ang pagtuo mga higala. Gikinahanglan gyud ang pagtuo sa kaluwasan mga higala. Gikinahanglan gyud ang pagtuo sa kaluwasan. Kay ang Dios dili mahimuot niya tong mga tao nga walay pagtuo mga higala. Importante gyud nga mutuo gyud ta nga naay Dios. Importante gyud nga mutuo ta nga siya ang atong magbubuhat. Siya ang atong amahan. Dapat gyud nga mutuo ta. Kay matud pa sa Hebrehanon 11:6, ang tao nga nagtuo kaniya
iya gayud gantihan mga higala. O unsa man nga ganti? O wanay lain. Mao ang kinabuhing walay katapusan. Mao nang langit. Numero 1 na ang mga higala. Numero 1 nang ang pagtuo. Ikaduha, ha? Sa ato pa ang giwalis mga born again pagtuo, tuhuan nato sa Kristo. Sa ato pa wala na supakas Katoliko. Kay gitudlo po na sa Katoliko, importante ang faith, importante ang pagtuo. Pero dili lang kay mutuo lang. Sayop man ang mingon tag mutuo lang. Mutuo lamang kita ni Kristo kay butangan na ganin naglamang lalis gyud ang agi nato ana. Magdebate gyud ta ba sa butangan ninyo pagtuo lamang. Pero kung muingon mo nga mutuo ta ni Kristo, dawato na to sa Kristo atong Ginuog manluluwas, away problema na. Wa nay problema, pero kung muingon na ganin mong tuo lang, butangan ganin naglang, aw magdebate gyud ta niya na. Kay ang pagtuo ubanan man gyud og buhat mga higala. Nya asa may lang diha. Naaman na buhat. Okay? Sa ato pa numero 1 nga ang sa kaluwasan sa tao ang pagtuo. Importante gyud nga mutuo ta aron ang Dios mahimuot kanato. Ikaduha, ana ba nas Biblia ba mga higala ang pagtuo maluwas ang tao nga dunay pagtuo? Naa sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Atong basahon ha. Usa sa makaluwas mga higala kining pagtuo, no? Pero dili pagtuo lang ha, ay nang pagtuo lang kay mao ra ba ni giwalis mga baptist. Kining akong giwali nga pagtuo, dili ni pagtuo nga patay kanang way buhat. Kanang giwalis mga born again di na mao ha. Pagtuo, importante gyud ang pagtuo. Kay ang pagtuo usana nga makaluwas sa tao. Pagtuo, wa ko mingon pagtuo lang kay kanang pagtuo lang wali nas mga born again. Ila pud to. Akong giwali pagtuo, importante ang pagtuo. Nya atong basahon na. Buhat 16:29 ngadto sa 31. Nag-ingon dinhi, busa ang tinugyanan sa karsil nangayog suga. Unya misulod siya nga nagdali og miluhod og nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya gipagawas niya sila og gipangutana, Sir, unsa may akong buhaton aron ko maluwas? Sila mitubag, mutuo, tuo sa atong Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Klaro kay mga higala nga usa di ay mga higala, usa sa di ay nga makapaluwas sa tao, mutuo ka. Tuo sa atong Ginoong Hesukristo, maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Sa to pa di mga higala, usa di ay sa ang-ang. Usa di ay sa ang-ang sa kaluwasan sa tao, ang pagtuo. Ang pagtuo gyud mga higala, maoy usa ka ang-ang ang tao maluwas. Dili nang pagtuo nga giwalis mga born again kay wa man buhat, pagtuo lang. Luwas na, sayop na. Kani nga pagtuo nga makaluwas mga higala, mao ning pagtuo nga naay buhat. No? Pagtuo nga buhi ba? Kung atong lakturon nga pagkaistorya, pagtuo nga buhi. No? Atong balikog basa ha. Atong balikog basa. O gidala nila sa gawas og mingon, mga sir, unsa may kinahanglan nga akong buhaton aron ko maluwas? Og sila mingon, tuo ni Ginoong Hesukristo, og ikaw maluwas og ang imong panimalay. Sa ato pa di mga higala, ang importante gyud di ay usa sa importante sa tao aron ang tao makabaton og kaluwasan, mutuo. Duna say pagtuo ni Ginoong Hesukristo aron ang tao maluwas. Mao nay numero 1 ang mga higala sa kaluwasan, pagtuo. Okay mga higala? Unya, sa di ba ta mo abot sa ikaduha nga ang ato sa ning greetings mga higala. Ato sa ning greet ang mga suki nato nga nagtan-aw karon kay mangluod unya ni. Dili na nimo sunod sa atong programa. Okay, maayong pagtan-aw ni John Juna, no, sa taga Davao. Salamat sir, John Juna. Anudling Disim, salamat sa imong pagtan-aw Brad Anudling Disim. Og ni Lyle John, salamat Brad Lyle, kauban ni nako sa charismatic diri sa Talisay City, Cebu, sa Laray. Salamat sa imong pagtan-aw Brad Lyle John o Lyle.
Og ni Tata Lods Dulunggin. Asa mabasa sa Biblia, 7 ka ang sa kaluwasan dong. O, mabasa ra brad. Paminawa lang. Ang una na akong gibatbat ang pagtuo man. Kay 7 man ni kabuok ang sa kaluwasan, 7 man ni. Ang usa nga akong gibatbat ron ang pagtuo, no? Nabatbat naman ako nga ang pagtuo usa sa ang aron ang tao maluwas. Motuo ka ni Ginoong Hesukristo, maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Mao nay gitubag ni Pablo ug ni Silas niadtong gwardiya mga higala nga nanghita siya sa kaluwasan. Unsa may akong buhaton aron ko maluwas? Ingon si Pablo ug si Silas, motuo ka ni Ginoong Hesus. Sa to papagtuog yun, tuhui si Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Sa to pa usana sa ang pagtuo aron ang tao maluwas. Hirmandad Rayna ng Loreto. Salamat sa imong pagtan-aw Hirmandad. Maayong hapon. Unya Ronel Virula, asa daw mabasa ang 7 kang ang sa kaluwasan. Usa pa ang akong gibasa brad. Wa pa ni makumpletong 7 kang ang. Paminawa lang ninyo. No? Paminawa lang ninyo. Ako ra ning hotdon og batbat mga higala kining 7 kang ang sa kaluwasan. Okay, matod pa ni Ronel Virolas. So matagak lang ng tuo lang luwas na. Palihog daw kog tubag. Ako naman ang gisaysay brad, kanang pagtuo lang, butangan ganig lang, di na makaluwas. Kay ang pagtuo nga makaluwas kadtong pagtuo nga naay buhat. Nya, lang din na, pagtuo lang din na nga doon naman ay buhat. Niingon si Santiago, patay ang pagtuo nga way buhat. Niingon dito si Santiago, makaluwas ba ang pagtuo nga walay buhat? Niingon si Santiago, dili gayud. Sa to pa kanang pagtuo lang ha, pagtuo lamang. Sa to pa wan ag lain, wanay lain sama pananglit moingon ko, mukaon lamang ko og kanon, mukaon lamang kog kanon. Kung doon na pa ko lain kanon, mukaon pa kog sudan, mukaon pa kog humba, dili lang kay pagkaon lang ang akong gikaon. Dili day kay kanon rang akong gikaon, kay dikaon pa man kog sudan. Sama pananglit moingon ko, mo inom lamang kog tubig. Na may lamang, mo inom lamang kog tubig. Tubig ra jud akong imnon, wa nagyulain ko kung inom pa kog soft drinks, dili de tubig lang ang akong giinom. Kay doon na pa may soft drinks gipuno. Sa ato pa, kanang moingon sila nga pagtuo lang maluwas ang tao, sayop na dili na makaluwas. Kay ang Biblia nagtudlo nga makaluwas ba kaniya ang pagtuo lamang ug walay binuhatan, dili gayud na makaluwas. Ang pagtuo nga walay buhat, di gyud na makaluwas. Ang pagtuo nga makaluwas kanang ubanan sa buhat mga higala. Pagtuo ug buhat gyud na mga higala. Sa ato pa kung ato nang lakturon nga pagkaistorya, lakturon ta na, tibuokon ta na pagkaistorya, pagtuo nga buhi. Pagtuo nga buhi. Kay patay man ang pagtuo kung may buhat. Sa ato pa ang ang buhi di nga pagtuo kana ding naibuhat. Sa ato pa kanang giwalis mga born again, mga baptist nga tuo lang, patay na nga pagtuo, dili na makaluwas. Pero kaning giwali sa Iglesia Katolika nga pagtuo o ba nagbuhat, maunay pagtuo nga buhi. Kay pagtuo man nga naay buhat, kay patay man ang pagtuo kung may buhat. Sa ato pa di ay mga higala, unsa man ay pagtuo nga mabuhi, unsa man ay pagtuo nga buhi, kanang naibuhat. Kay ang tugbang man ana, kanamang pagtuo nga patay, unsa man ang pagtuo nga patay, way buhat. Sa to pa ang tugbang nining pagtuo nga patay, pagtuo nga buhi. Unya unsa man ang pagtuo nga buhi, kanang naay buhat. Busa ang pagtuo nga uban nagbuhat, mao nay makaluwas. Pero ang pagtuo lang way buhat, di na makaluwas mga higala. Inana ra ka simple. Matod pa diri ni Zero Babil sayop. Sa may imong gipasabot nga sayop brad. Hoy, maayong pagtanaw sa akong amigo si Brad Wilson sa Diosari. No, salamat Brad Wilson. Kini si Brad Wilson buotan, pariha po ni akong style, hilig og basag Biblia, hilig og tuon sa mga doktrina sa simbahan Katoliko, og magsangyaw usab kini siya sa iyang mga kasilinganan. Padayon Brad Wilson ha, padayon sa imong pagsangyaw o pagdipinsa sa atong simbahan nga Katoliko. Okay, labi na ni Brad Idril Ukon Quijado. Pa-shout out bro. Salamat Brad Idril Ukon Quijado. Salamat sa imong pagtan-aw Brad Idril.
okon kihado. O niya, nuway, bakit kaya tata? Matod pa din salamat sa pagtanaw ni mo, Brad. Nuwil, salamat sa iyong pagtanaw, Brad Nuwi, bakit kaya? Matod pa. Morningan sa iyang Facebook, Nuwi, bakit kaya? Vladimir Daga Badinas, uy, tigun sa manin ako, Badinas masago, Brad. No? Badinas masani siya, Vladimir Daga Badinas. Tingalig ako ra siguro ning parinte, no? Vladimir Daga Badinas. Badinas man ko, Brad. Daghang kay Badinas diri sa Cebu, Brad. Sa San Roque Talisay, Dagag Badinas. Ang original Diyos Badinas naa sa Bohol, no? Mao na mga mga original Diyos nga taga Badinas ay mga Badinas naa sa Bohol. Matud pa ni Apir Pagusan, amin, Brad. Salamat, Brad Apir Pagusan, sa walay hunong o sa walay puas nimong pagsunod kanunay sa akong programa. Matot pa ni Tata LDS, oo. Paminawa lang, Tata, ha. Ang una na kong gisaysay, ang una ang pagtuo. Okay, mao na to mga higala nga importante gyud ang pagtuo kay ang Dios mahimuot niya tong tao nga dunay pagtuo kaniya. Unya unsa may buhaton nato aron ta maluwas. Matud pa dinis Biblia, mutuo ka ni Kristo, maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Sa to pa, usa sa mga ang-ang sa kaluwasan sa tao ang pagtuo. Dili mahimo ang tao ay pagtuo luwason sa Ginoo. Di mahimo ang tao dadon sa Ginoo sa langit kung way pagtuo. Dapat dunag yu kay pagtuo niya. Nga siya Dios, siya magbubuhat sa kalibutan, imog yun ang tuhuan. No, importante gyud ang pagtuo. Ikaduha, kining paghinulsol, kining repentance o paghinulsol. Kay kung ang tao nga dili maghinulsol mga higala tungod sa iyang kadako sa iyang garbo, wala niya ang kuna nga siya makasasala og dautan. Mingon siya, ngano maghinulsol pa man ko? Di na kinahanglan nga maghinulsol ko kay wa ko'y sala. Mao man sagara mga higala, mga taong garbuso ba? Dili maghinulsol. Di mo kumpisal og pari. Kay tungod kay wa kuno siya sala niya, ang pari dauton pa. Ingnon pa nga ang pari tao ra na. Parihara na nako makasasala. Kanang mga tawhan na di gyud na maluwas mga higala. Kay ang importante gyud ang paghinulsol mga higala. Importante pud ang paghinulsol. Kay matod pa sa Lucas kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto 5. Gawas kung kamo maghinulsol. Gawas kung kamo maghinulsol, kamo maluwas. Unsa may among buhaton aron ka maluwas? Importante paghinulsol gyud mga higala. Kay importante ang paghinulsol sa atong mga sala. Kay usa ka na siya katimaan nga kita nga atubangan sa Ginoo nagpaubos ta. Miangkon ta sa atong pagkamakasasala. Kay kung dili ta maghinulsol, dili ta mo kumpisal, taas kay kagarbo niya na. Garbo na sana. No, kay ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo kanato mga higala. Ato ning basahon sa Lucas kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto 5. Ingon ni atong mabasa mga higala. Niatong higayon na may mga tao dito sa misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, nagtuo ba kamo nga labaw pa sila ka makasala kaysa ubang Galilinhon tungod kay gipamatay niining mga tawhana sa mong paagi? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong mga 18 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa turi. Naghuna-huna ba kamo nga kadto sila mas dautan pa kay sa tanang mga lumulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Gibalik-balik gyud og kaduhan ni Kristo mga higala nga importante gyud ang paghinulsol o repentance. Atong hinulsulan ang atong mga sala, atong basulan ug atong kaligutgutan ang atong mga sala. Mao nay paghinulsol. Ang paghinulsol mao ang pagguol o kaguol nimo sa sala nga imong nabuhat. Mao na hinulsol. Ang paghinulsol mao ang naguol ka sa sala nga imong nabuhat. Nagbasol ka sa imong sala nga nabuhat o imong gidumtan ang imong sala nga imong nabuhat. Mao nay paghinulsol. Imong basulan ang imong sala nga nabuhat.
imong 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 basulan ang sala mga higala nga imong nabuhat. Gibalik-balik yun ni Kristo mga higala, no? Nga gawas kung kamo maghinulsol, apan kung dili mo maghinulsol, mga matay gayud kamo. Sa ato pa gitudlo usab din ni Kristo, importante jud ay ang paghinulsol, no? Kay ato man ang atong angkunon nga kita tao, sapagkat kita ay tao lamang, sapagkat tao lamang, no? Kita tao lamang kita mga higala. Atong angkunon nga kita tao makasasala. Dili ta moingon nga wa koy sala. Wa koy sala. Ayo pag-ingon ni ana. Kay kung ingon kag wa kay sala, aw nakasa na hinung ka kay namakak man ka, no? Pag-ingon nga wa koy sala, namakak hinung ka. Ayo ana mga higala, kay ang Biblia tinaaw nga nagtudlo kanato sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8. Balikon ko, unang Juan 1:8 nga kinsa kadtong moingon nga wala say sala, bakakon ka ng tawhana, ug ang kamatuoran wala kaniya. Sa ato pa di mga higala, kung ana ding tao moingon nga wala koy sala, ngano mo kumpisal mo kog pare nga tao ra man ang pare, wa man koy sala. Ayaw ana mga higala, ayaw ingon ana, kay ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo gyud, gawas kung kamo maghinulsol, pero di kay mo maghinulsol, mga matay gayud kamo. Kung sa may pasabot anang mga matay, maimpierno ka. Kay ang kamatayon ra ba mga higala, kana ra bang impierno, mao ra ba na ang ikaduhang kamatayon? Mo na say second death, no? Kanang impierno, ang tao maimpierno, mao na ikaduhang kamatayon niya. Mo na mga matay gyud ta. Unsa nang klase nga kamatayon? Kamatayon nga may adto kag impierno. Kay ang kamatayon nga gipasabot diha, mao man gyud ang kamatayon mga higala. Kay ang kamatayon, ang impierno gipakasama magkamatayon, ikaduhang kamatayon. Muna importante gyud ang paghinulsol, no? Mabasa na sa Lucas 13:1-5. Niingon si Kristo, gikaduha gyud niya balik-balik, gawas kung kamo maghinulsol, kay kung dili gani mo maghinulsol, mga matay gayud kamo. Muna mga igsoon nga importante gyud ang paghinulsol. Pag-angkon sa atong mga sala, atong angkunon nga kita tao makasasala na kinahanglan sa kaluoy ug gugma sa Dios. Muna mga higala, ang gustos Ginoo, ang Dios mahimuot, ang Dios malipay niadtong tao nga magpaubos ug moangkon siya sa iyang pagkadautan ug pagkamakasala. Kay ang tao nga garboso gikasilagan sa Ginoo. Unang Pedro 5:5, mo na ang mga taong garboso moingon wa koy sa, di na ko kinahanglan mo simba kay wa koy sa, di na kinahanglan mo kumpisal pag og pari kay wa koy sa, ang pari mas makasala pang pari. Kay nako, mo na isagarang mga tao, mo na istoryas mga taong garboso, no? Dili gustos pasaylo, no? Dapat maghinulsol gyud ta, kay aron pasayloon ta sa Dios. Kay nakinahanglan man ta sa iyang gugma og kaluoy mga higala. Ayaw ka discourage o ayaw wag ta nga ang imong paglaom. Bisag unsa pa nimo ka makasasala, bisag unsa pa nimo kadautan, maluwas gyud ka mga higala. Maluwas gyud ka basta maghinulsol ka og basula nimo ang imong sala mga higala. Mo na ikaduhang ang paghinulsol. Kinahanglan ang tao maghinulsol aron usab maluwas. Maluwas ba ang tao mga higala? Ang taong dautan? Bisag unsa pa nimo ka kriminal, bisag unsa pa nimo ka dautan mga higala, bisag ikaw pa'y pinakadautan sa tanang dautan sa kalibutan, maluwas gyud ka mga higala. Ang langit para imo gyud. Bisag unsa pa nimo ka dautan ug ka makasala, ang taong dautan maluwas ba? Ang Biblia mitubag niya na maluwas gyud ang taong dautan. Pero dunay pero, basta maghinulsol siya, mubiya siya sa iyang sala og magbuhat ng mga maayo, kanang tawhana nagaluwas sa iyang kalag. Tanawara sa to pa kana ding paghinulsol makaluwas usab di ay. Atong basahon na Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 19. Mao ni tubag sa atong Ginoong Dios, pinaagi niining atong basahon mga higala. Kanang mingon ta dautan no kay ko brad, di na siguro ko maluwas, no? Ang Ginoo dili nagsiguro niya kaya nga papaso niya akong sala. Oy, ayaw pag-ingon niya na. Kay ang kaluoy sa Ginoo sama sa laod mga higala. Kita mo niya ng laod sa dagat. Halapad kayo ang laod sa dagat mga higala. Halapad kayo. Kanang imong sala mga higala, kung imo nang idapat sa laod sa kaluoy sa Ginoo, din agyud na kitaan mga higala.
tabunan gyud na ang imong sala mga higala kung imo nang idapat ang imong sala ngadto sa laod sa kaluoy sa Ginoo. Mao nay naa sa atong pangadji sa 3 o'clock prayer, Ocean Deep of Mercy. Liman ka, Ocean Deep of Mercy. Ang iyang kaluoy, ang kaluoy sa Dios mga higala, sama sa ocean, sama sa laod sa dagat mga higala. Kita mo ang laod sa dagat, pirting lapara. Lapad kaayo mga higala ang laod sa dagat. Bisag unsa pa nimo kadautan, bisag unsa pa nimo ka makasasala, kung kanang imong pagkadautan o pagkamakasala, kung didto na ilabay, kung didto na, kung dapata na sa kaluoy sa Ginoo, papas og dili na gyud na makit-an pang imong sala. Tungod sa kadako, tungod sa kalaod sa kaluoy sa Ginoo. Inana ang kaluoy sa Ginoo mga higala. Ang kaluoy sa Ginoo sama sa laod sa dagat mga higala. Grabe kayo ka manggiluloyon ang Dios mga higala. Ocean Deep of Mercy. Inana ka merciful ang atong Dios mga higala. Bisag unsa pa nimo kadautan, dapatan ka sa iyang kaluoy, papas ang imong kadautan mga higala. Kanang imong kadautan bisag unsa pa nimo bisag kung unsa na kadakua, kinadak-an nimo nga sala, sama lamang kana siya sa dagom mga higala. Ha? Bisag unsa pa na kadako sa imong sala, kanang imong sala gipakasama lamang kana siya sa dagom. Kay lamuan ang dagom kanang gamiton sa pagpilot sa nina, gamiton sa pagtahi. Kanang dagom mga higala mao na ang imong sala. Kung kanang dagom mga higala nga sama kanang dagom naghulagway na sa sala. Kung kanang dagom mga higala ilabay na sa laod sa kaluoy sa Ginoo, makit-an pa ba ng dagom? Makit-an pa ba ng dagom? Dili na gyud. Suwaye mga higala, suwaye. Adto og sakay og barko pagdaog dagom. Inigabot nimo sa laod, kanang dagom ilabay na sa laod sa dagat. Nya pangitaan ang dagom kung makit-an pa ba na nimong dagom. Din-a na gyud na makit-an ang dagom mga higala kay matabunan man na sa laod sa dagat mga higala. Din agyug ka kakita sa dagom. Ingon ana usab mga higala, ang imong sala bisag unsa pa kadako sa imong sala, kung dapata na sa kaluoy sa Ginoo nga sama sa laod, din agyud na makit-an pa ang imong sala. Din ana gyud na makit-an ang imong sala. Papas gyud na ang imong sala mga higala. Kung kanang imong sala dapatan sa kaluoy sa Dios. Mao na mga higala nga ang kuna nga ikaw makasasala. Ayaw pagpagarbo. Ayaw pag-ingon, wa ko'y sala. Di na ako kinala mo simba. Di na ako kinala mo kumpisar og pari. Kaya ang pari mas makasasala pa na nako. Wa ko'y sala. Ayaw anak mga higala. Ang kuna lang nga ikaw makasasala. Kay nagkinahanglan kas kaluoy sa Ginoo. Kay ang tao nga muangkon nga siya makasasala, maghinulsol gyud na. Muna muhinulsol gyud ta aron dapatan tas kaluoy. Muna pasayloon ta sa Ginoo tungod sa kaluoy sa Ginoo nga sama sa laod. Kay di man ta pasayloon kung way kaluoy ang Dios nato. Bisag unsaon pa nimo ginulsol kung ang Dios way kaluoy nimo, di gyud ka pasayloon. Maguba na lang ng bakba nimo. Mga burot na lang ng ngabil nimo, sige pangayo pasaylo diha. Kung dili ka kaluyan sa Dios, di gyud ka pasayloon niya. Pero ayaw gyud na ibutang sa inyong hunahuna nga ang Dios way kaluoy. Ang Dios grabe ang iyang kaluoy mga higala. Ang kaluoy sa Dios sama sa laod sa dagat. Mao nay naa sa pagampo sa divine mercy. Mao na mga higala, bisag unsa pa nimo kadautan ug ka makasasala, may kaluwasan gyud ka mga higala. Maluwas ba ang taong dautan? Ang taong makasasala maluwas ba? Ang Biblia mo atong patubagon ni ana. Dili ta mangahas og tubag ni ana. Dili si Brad Carlo ang mutubag ni ana, kay kung ako'y mutubag ni ana, tingalig dili mo katuo, no? Di mo katuo, kadako na sa akong sala, kagrabe na ako kabadlungon. Okay, dili ko mangahas og tubag niya na. Ang Biblia gyud ang atong patubagon niya nato niya na manghigala. Okay, atong basahon ang Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 19. Ingon ini atong mabasa. Apan kun ang dautan muliso gikan sa iyang pagkadautan ug magbuhat niya ng subay sa balaod ug matarong, siya mabuhi pinagi niini. Maluwas ba ang taong dautan? Maluwas gayud. Liman kaniya na. Kung, gingon dire, kung ang dautan muliso gikan sa iyang pagkadautan, og magbuhat
ni anang subay sa balaod kanang tawhana nagaluwas sa iyang kalag. Klaro ni ana. Klaro ana, maluwas dining mga taong dautan mga higala. Maluwas sa dining mga taong makasasala. Kung kanang tawhana muliso gikan sa iyang pagkadautan, kung kanang ding tawhana maghinulsol ba, kung kanang tawhana maghinulsol sa iyang dautan nga buhat, kung mobiya na siya sa iyang mga daotang buhat, unya inigbiya niya, magbuhat na siya subay sa balaod sa Ginoo, magtuman na siya sa balaod sa Ginoo. Matod pa din sa Biblia, kanang tawhana nagaluwas sa iyang kalag. Sa ato pa din mga higala, makaluwas jud ay na ang paghinulsol, no? Makaluwas jud ay busa kanang mga taong dautan mga higala, kanang mga makasasala. May kaluwasan usab din na sila. May kaluwasan. Dunay pero hinulsulan nila, biyaan nila ang ilang mga daotang buhat. Mobiya sila sa ilang mga daotang buhat. O magbuhat na subay sa balaod sa Ginoo. Magtuma na sila sa balaod sa Ginoo. Nya unsay gingas Biblia, kanang tawhana nagaluwas sa iyang kalag. Sa to pa, ang kanading paghinulsol usaday na siya kaang-ang sa kaluwasan sa tao. Okay? Muna'y ikaduhang ang manghigala. Una, pagtuo. Ikaduha, paghinulsol. Sa to pa, alkansi na ug usa ang mga bunagin niini. Kaya ang gitudlos mga bunagin, pagtuo lang, igo na, luwas na, tuo lang, luwas na. O niya, gitudlo ra ba sa nas Katoliko nga mutuo ta aron ta maluwas? O tablataan na. Nagwali mga bunagin og pagtuo, ang Katoliko nagwali pod nga ang tao importanteng mutuo. Tablataan na. Pero kini di na gyud sila matabla niini. Alkansi gyud sila paghinulsol. Kay importante man gyud ang paghinulsol. No? Kay ang paghinulsol usama na siya kaang-ang. Usa na siya ka mga ang-ang nga ang tao maluwas, no? Pagtuo, ikaduha, paghinulsol. Ug ang ikatulo unsa man ni? Ang ikatulo mao ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Pagtuman sa iyang mga kabalauran. No, kaya ang uban do na bay mga laing reliyon nagtudlo nga dili na kuno importante ang pagtuman sa kasuguan. Di na importante ang pagtuman sa mga sugo. Ang importante ang pagtuo nimo ni Kristo. Ang importante nga duna kay pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Imong gidawat si Kristo, imong personal nimong manuluwas. Luwas na kuno ka. Di na kinahanglan nga mutuman pa ka sa mga kabalauran, di na kinahanglan nga mutuman pa ka sa ebanghelyo. Sayop gyud na mga higala. No, kay usa sa mga ang-ang sa kaluwasan mga higala ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Importante tumano nimo ang mga kabalauran sa Ginoo. Tumano nimo ang mga kasuguan sa Ginoo. Naa ba nas Biblia? Doon na ba tayo example sa Biblia ni ana? Ang tubag aduna. Duna. Mabasa na sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 17. Dihay usa ka batan-ong dato nangutana nagdagan paingon ngadto ni Kristo. Nangutana siya magtutudlo. Matud pa sa usa ka batan-ong dato magtutudlo. Unsa may akong buhaton aron ko maluwas? Unsa may tubag sa atong Ginoong Hesukristo? Ningon na yung atong Ginoong Hesukristo, tumana ang mga sugo sa Dios. Ningon na yung batan-ong dato, unsa maning mga sugo ang magtutudlo? Ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw kaibgi ang mga butang sa imong silingan, ayaw pamakak. Gisulti ni Kristo ang kadtong 10 commandments. Niingon ditong batan-ong dato, Ginoo, natuman naman ni akong tanan. Sukad sa akong pagkabata, ako naman ning gituman. Pero unsay gingon sa Ginoo, doon na pa'y usa nga wa nimo matuman. Kanang imong pagkadato, kanang imong mga bahandi, ibaligya na. Ibaligya na. Og ang abot ni anang bahandi nimo, ang kwarta sa imong bahandi, ipanghatag ngadto sa mga kabos. O niya nang higayon na ang dato naglingo-lingo. Pagkalisod ni tumanon magtutudlo. O mao na niingon ni si Jesus. Mao nay nakababag sa mga dato. Maglisod gyud og sulod ang dato sa langit. Mao na mga higala, maglisod kuno og sulod ang dato sa langit. Makasud og langit ning mga dato pero magkalisod og sud, maglisod silang sud kay tungod sa ilang mga bahandi. Tungod sa ilang mga bahandi mga higala. Mao na mga igsuon nga usa sa di mga higala,
usa sa diay sa mga ang aron ang tawo maluwas, mutuman sa sugo sa Ginoo. Mutuman sa mga kabalauran sa Ginoo. Dili kay mutuo lang tang Kristo. Dili importante nga mutuo lang tang Kristo, dawato lang nato sa Kristo atong personal nato nga manuluwas. Dili kana ra importante nga mutuman gyud ta sa iyang mga kasuguan. Kay nga naman usa man ni siya ka requirements, usa ni siya sa mga requirements o mga ang aron ang tawo maluwas nga mutuman gyud ta sa iyang mga kasuguan. Atong basahon ang Mateo kapitulo 19, bersikulo 17. Atong basahon mga higala ha? Mateo 19, bersikulo 17. Ingon ini atong mabasa. Si Jesus mitubag. Adara, sugdo na to sa 16. Mateo 19, 16, 17. Usa niya na kahigayon may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya magtutudlo unsa may maayo na akong buhaton. Ha buhat ha? Unsa may maayo na akong buhaton aron maangkon ako ang kinabuhing dayon. Oh. Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako unsa man ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Klaro ana. Tuman gyud ay sa sugo mga higala mao gyud ay gitubag sa atong Ginoong Hesukristo. Gikang gyud sa mga ngabil ni Kristo, migawas gyud sa mga ngabil ni Kristo. Ang buhaton nimo aron ka maluwas, aron maangko nimo ang kinabuhing dayon, ang eternal life. Unsa ingon dinhi? Tumana ang mga kasuguan. Tumana ang mga sugo. Importante gyud ang pagtuman sa sugo mga higala. Sayop nang giwali sa itong mga kaigsuonan nga mga born again o mga protestante nga importante kuno ang pagtuo. Ang importante ang pagtuo. Dili raman ang pagtuo ra mo importante. Importante usab ang pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Kay aron ka maluwas, tumana ang mga kasuguan. Mutuman ka kung unsay nahasulat sa kasuguan. Unsa may kasuguan? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw gamita ang ngalan sa Dios pagpasipala, balaanon mo ang adlaw igpapahulay, ang ikapitong adlaw. Mao man ay sugo. Mao man ay kasuguan. Tumana na. Kung di na nimo tumanon, aw di gyud ka makaangkon sa kinabuhing dayon. Importante ra man brad, tuo lang kang Kristo. Importante dawata lang si Kristo imong manluluwas. Oy, sayop ka na mga higala. Dili kay kana ray importante. Importante usab ang pagtuman sa kasuguan. Kay mao kanay giingon mga higala sa Biblia. No, mao kanay kay kung moingon kag dili importante ang kasuguan, aw dili de importante nga ang tawo maluwas. Importante ba ang tawo maluwas o dili? Importante. Busa kay kung importante ang tawo nga maluwas, importante gyud nga mutuman ta sa kasuguan. Kay kung aron kay importante makaha ang kaluwasan sa tawo, di ba? Karon kay importante makaha ang kaluwasan sa tawo. Busa importante usab ang pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Kay ang tawo maluwas pinaagi usab sa pagtuman niya sa kasuguan sa Ginoo. Mao na nga dili kay tuo lang kang Kristo, dawata lang si Kristo imong personal imong manuluwas, igo na sayop kana mga higala. Dako ka ng sipyat og sayop mga higala nga kana nga panudlo. Kay ang Ginoong Hesukristo gyud mao'y nagtudlo ka nato aron ka makabaton og kinabuhing dayon. Importante gyud matupan ni Kristo aron maangko nimo ang kinabuhing dayon. Tumana ang mga kasuguan. Tuman jud ka sa mga kasuguan sa Ginoo mga higala. Kung unsay kasuguan sa Ginoo, tumana na. Kay mao kana ang usa kana ka mga ang aron ang tawo maluwas. Ang pagtuman sa sugo. No? Importante ang pagtuman sugo. Nya, doon na pa tayo laing mabasa ng mga higala sa Juan 14:15. Sa Juan kapitulo 14, bersikulo 15, nagkanayon din ni mga higala. Nag-ingon din ang balaang kasulatan. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Liman kaniyana. Juan kapitulo 14, bersikulo 15 mga higala. Ang atong Ginoong Hesukristo nag-ingon gyud. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Mga sugo. Wala moingon nga tumana ang ubang sugo, ang uban ayaw. Wala moingon si Kristo niya na. Niingon si Kristo, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Naagyoy sugo nga atong tumanon mga higala kung nahigugma ka ni Kristo. No? Kung nahigugma ka ni Kristo, sa ato pa di mga higala, dapat gyud nga mutuman gyud ta sa mga kasuguan.
importante mutuman gyud tas mga kasuguan. No? Kay kung moingon ta nga dili na importante ang mutuman tas kasuguan, aw wala ka mahigugma ni Kristo. Kay niingon man si Kristo, ang nahigugma kanako magtuman sa akong kasuguan. Mao na importante tuman gyud ta sa kasuguan. Kay ang pagtuman sa kasuguan mao na usana sa mga ang sa kaluwasan sa tao. Ang pagtuman sa mga kasuguan. Okay? Mao to'y ikatulo mga higala. Sa ato pa alkansi nagduha ang mga born again. Kaya mga born again moingon magtuo lang, luwas na. Alkansi na ang born again og duha. Una, unsa tong una? Unang angang pagtuo. Kinahanglan yung mutuo ta ni Kristo. Ikaduha, unsa to? Paghinulsol. Kinahanglan gyud maghinulsol aron ta dili mga matay. Aron ta maluwas. Paghinulsol sa imong mga sala. Ikatulo, unsa to? Pagtuman sa kasuguan sa Dios. Mo na ikatulo ha. Mo na ang mga ang sa kaluwasan sa tao mga higala. Pagtuo, makaluwas. Paghinulsol, makaluwas. Pagtuman sa kasuguan, makaluwas. No? Ayaw mo pailad anang mga born again nga ang pagtuman kuno sa kabalauran o pagtuman sa kasuguan dili kuno makaluwas. Ayaw gyud mo pagtuo ana mga higala. Kay kinahanglan gayud ang pagtuman sa kasuguan aron ta maluwas. Kay ang atong Ginoong Hesukristo raban mo'y namulong niya na. Unsa may akong buhaton magtutudlo aron ko maangkon ang kinabuhing dayon. Unsa ito bang ni Kristo? Tumana ang mga kasuguan. Sa ato pa ayaw gyud mo pailad anang mga born again. Nga moingon sila nga tuo lang. Dili na kinahanglan nga motuman patag kasuguan kay ang kasuguan kuno dili makaluwas. Ayaw gyud mo pailad ana mga higala. Kay dili gyud na mo ipanudlo sa tong Ginoong Hesukristo. Ang panudlo sa tong Ginoong Hesukristo aron ka makabaton og kinabuhing dayon. Tumana ang mga kasuguan. Doon na pa'y lain. Mateo 7:21-22. Niingon si Kristo, inig adlaw sa paghukom, inig katapusan sa mga adlaw, daghang mutawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod. Ginoo, Ginoo, pasudla mis langit. Apan miingon na yung si Kristo niya ng mga adlaw, miingon ako kanila, pahawa kamong mga dautan, pahawa kamong mga mumumuhat og mga kadautan. Wala ko kailan ninyo. Niingon na itong mga dautan, Ginoo, nigamit mi sa imong ngalan. Naghingilin mig yawa, ginamit ang imong ngalan. Nag-ayo mig mga masakiton, gamit ang imong ngalan. Nagbanhaw mig mga patay, ginamit ang imong ngalan. Sa ato pa kiniding mga tawhana, grabe usab kay ni silag pagtuo. Grabe kini silag pagtuo kay limang ka nakahingilin sila yawa pinaagi sa ngalan ni Kristo. Nakabanhaw og patay pinaagi sa ngalan ni Kristo. Nakaayog masakiton pinaagi sa ngalan ni Kristo. Sa ato pa kining mga tawhana dili basta-basta ang ilang pagtuo. Pero unsay dangatan nila? Unsa may ilang nadangatan? Ingon ni Kristo, pahawa kamong mga makasasala. Wa ko kailan ninyo. Sa ato pa bisan pag duna kay pagtuo ni Kristo, bisan pag nakabanhaw kag patay, bisan pag nakaayo kag masakiton, dili porket tungod kay imo nang nabuhat, makasuod na ka sa gingharian sa langit. Kay niingon si Kristo, pahawa kamo na kung mga makasasala. Wa ko kailan ninyo. Reklamo din sila, Ginoo, nakahingili na ba mig yawa, ginamit ang imong ngalan. Gigamit na mo imong ngalan, Ginoo. Among giayo ang masakiton. Naayon masakiton, ginamit imong ngalan. Nakabanhaw mig patay, ginamit ang imong ngalan. Pero unsa may nadangatan nila mga higala? Ang Ginoo miingon, pahawa kamong mga makasasala. Wala ko makailan ninyo. Liman kaniya na, wa sila kasudog langit. Bisan pag nakabanhaw sila patay, bisan pag nakaayo sila masakiton, bisan pa sila nakahingilin og yawa. Dili na porkit tungod kay nakahingilin kag yawa, makasud na kag langit. Unsa man di pa maagi aron ta makasudog langit? Tiwason nanto natog basa. Bersikulo 23 nag-ingon si Kristo. Ang makasud sa langit kadto lamang nagtuman sa kabalauran, kadtong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Tanawara, sa ato pa dunag yuday kabubuton, dunag yuday kasuguan nga tumano nato aron ta makasud og langit. Dili kay magbutbuhat ag atoa.
Nga dili na kuno importante ang pagtuman sa kasuguan, di kuno makaluwas ang pagtuman sa kasuguan, bakak man na. Pangilad man na, di man na mao. Dili na mo tudlo sa tong Ginoo. Ang tudlo sa tong Ginoo, aron ka makabaton og kinabuhing dayon, aron ka makasud og langit, tumana ang mga kasuguan. Tuman jud sa mga kasuguan. Sa ato pa, pagtuo, dayon, sa to, paghinulsol, ikatulo, pagtuman sa kasuguan. Ikaupat, ang ikaupat mga higala, kining pagkinabuhi sa grasya. Mo na ikaupat. Ang ikaupat mao ang pagkinabuhi sa grasya. Unsa man ang pagkinabuhi sa grasya? Kanang naa ka ba? Naa ka sa state of grace. Naa ka sa kahimtang sa grasya. Kinahanglan magkinabuhi jud ka sa grasya sa Dios. Di ka magbuhat og mga salang mortal. Kinahanglan magkinabuhi jud ka diha sa grasya sa Dios. No, kay ang tao nga magkinabuhi sa grasya sa Dios, kanang tawhana maluwas gyud. Unsa man ang magkinabuhi sa grasya sa Dios, kanang walay salang mortal, walay salang nga nahimo, kanang sala nga bugat, wala ka ana. Kay naa ka sa state of grace. Mo nang mga tao mga higala, kung mamatay ang tao nga naa sa kahimtang o nagkinabuhi sa grasya sa Dios, automatic na makasud og langit, din amo agi purgatorio. Kung ang tao naa sa kahimtang sa grasya, nagkinabuhi siya sa grasya sa Dios, wala siya salang mortal, wala siya sala nga venial, naa jud siya sa kinabuhi sa grasya sa Dios, nagkinabuhi siya sa grasya sa Dios, naa siya sa state of grace. Mo na mga higala, kanang tawhana maluwas jud na. Nga unsa may pamaagi nato aron ta, unsa may pamaagi nato nga makinabuhi ta sa grasya sa Dios. Unsa may pamaagi nato niya na? Mao gayud ang pagkalawat. Ang pagkalawat nato matag adlong Domingo o mukalawat ta matag tambong nato sa misa, nagpasabot na nga naa ka sa kahimtang sa grasya. Kay di man kakakalawat kung naa kay salang mortal. Sa ato pa, ang tao nga mukalawat sa mahal nga lawas sa atong Ginoong Hesukristo, kanang tawhana nagkinabuhi sa grasya sa Dios. Kay nagkalawat man siya, mikalawat man siya sa mahal nga lawas sa atong Ginoo. Unya, unsa may gingon sa atong Ginoong Hesukristo? Kinsa kadtong mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, kanang tawhana may kinabuhing walay katapusan, ug ako siyang banhawon sa katapusang mga adlaw. Pasalig na, promise na ni Kristo, niadtong tao nga kanunay mukalawat sa iyang unod mga higala. Pasalig ka na sa atong Ginoo, kinsa kadtong mukaon sa akong unod, ug moinom sa akong dugo, kanang tawhana may kinabuhing walay katapusan, ug ako siyang pagabanhawon sa katapusang mga adlaw. Sa ato pa, kanang tawhana nagkinabuhi siya sa grasya. Kay mikalawat man siya, mikaon man siya sa mahal nga lawas sa atong Ginoo. Kay kung ikaw naa ka sa kahimtang sa salang bugat, kung naa kay sala nga mortal sin, no, naa kay mortal sin, di man kakakalawat. Kinahanglan mga higala magkinabuhi gyud ta sa grasya sa Dios. Kay matod pa sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5, sinimi nickel potestas facere. Sinimi nickel potestas facere. Unsa may bot pasabot niya na? Latin man na siya. Sa Binisaya ana mga higala mao ni, wala kamoy mahimo kung wala ako diha kaninyo. Sinimi nickel potestas facere. Mao na mga igsoon, mao na kung way Kristo sa atong kinabuhi, wa gyud tay madawdaw, wa gyud tay mahimo. Kay matod pa ni Kristo, kung wala ako diha kaninyo, wala kamoy mahimo. Mao na kinahanglan ato og yung papuy-on si Kristo sa atong kinabuhi. No, aron ganahan ta mo simba, aron ginahan ta magampo o ginahan ta mo kalawat, kay si Kristo anaaman sa ato naaman sulod sa atong kalag. Pero kung wa kay Ginoo sa imong kinabuhi, wa gyud ganang musimba, wa gyud ganang mo kalawat, wa gyud ganang mogampo, way gana paghigugma sa imong sikataw. Kay wa may Ginoo sa imong kinabuhi. Pero matod pa ni Kristo, kung wala ako diha ninyo, wala kamoy mahimo. Sinimi nickel potestas facere. Mao na nga kinahanglan si Kristo naa gyud nato.
Mao nang mga tawo nga naa sa grasya. Mao nang mga tawo nga nagkinabuhi sa grasya. Kanang naay Kristo sa iyang kinabuhi. Mao na dapat mukalawat gyud ta mga higala. Mukaon gyud ta sa unod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay matud pa sa atong Ginoong Hesukristo nga ang tawo mukaon sa iyang lawas, mukaon sa iyang unod, siya, sa ato pa siya si Kristo, mupuyo sulod kanato. Og kita naa kang Kristo. Sa ato pa day mga higala, kanang tawhana gipuy-anan ni Kristo. Ang tao nga mukalawat mga higala sa mahal nga lawas sa atong Ginoo, gipuy-ana siya ni Kristo. Sa ato pa nagkinabuhi na ka sa grasya sa Ginoo. Kay naa na may Kristo sa imong kinabuhi. Di ba? Nya unsa man ang grasya, unsa man ang grace. Ang grasya mga higala gikan sa Latin nga pulong nga gratia o gratis. Nagpasabot og kinabuhi sa Dios. Kanang grasya mga higala mao na ang kinabuhi sa Dios. Nga gipaambit niya sa tao mga higala. Muna kung ang tao mga higala nga naay grasya, meaning nakaambit siya sa kinabuhi sa Dios. Muna mga higala. Nga unsa may pamaagi nato aron ta magrasyahan, mukalawat gyud ta mga higala. Mukalawat gyud ta sa mahal nga lawas sa atong Ginoo. Kay ang tao nga mukalawat sa lawas sa atong Ginoo, ang Ginoo mismo mipuyo sulod kanato. Niya unsa may giingon ni Kristo, kanang tawhana may kinabuhing walay katapusan. Ako siyang banhawon sa katapusang adlaw. Kanindot ana, may kinabuhing walay katapusan. Sa to pa maluwas ka. Sa to pa mga higala, mao na siya ang ikaupat nga ang sa kalawasan. Pag kinabuhi sa grasya sa Dios. Okay? Pila na alkansis born again? Upat na ka-alkansi. Ay tulo na ang alkansis born again. Kaya ang mga born again, tuo lang, luwas na. Pero naaman di ay. No? Naaman di ikatulo. Pag kinabuhi sa grasya sa Dios. Unsa to? Pag kinabuhi sa grasya sa Dios. Mao ni ang ikaupat nga ang sa kaluwasan sa tao. Unsa tong una? Pagtuo. Ikaduha, paghinulsol. Ikatulo, unsa to? Pagtuman sa sugo. Ikaupat, pagkinabuhi sa grasya sa Dios. Okay? Ikalima. Unsa man ikalima? Mao ang pakighiusa nimo. Pakighiusa o pagpasakop nimo sa matuod nga iglesia. Mao ni ang ikalima mga higala, mao ang pagpasakop nimo sa matuod. Matuod ha, matuod nga iglesia. Ngano moingon man kog matuod nga iglesia kay do na may iglesia nga piki. Kanang mga sikta, mga relihiyon nga tinukod lag tao. Mga simbahan man na nga mga piki. Dili man na matuod nga iglesia kay mga tinukod ra man nagtao. Sa to pa ang ikalima nga ang sa kaluwasan mga higala mao kining pagpasakop o pagkighiusa nimo sa matuod nga iglesia mga higala. Pakighiusa nimo sa matuod nga simbahan. Nga kinahanglan magpasakop jud ka sa tinuod nga simbahan. O guan may laing simbahan nga mapuribahan sa mga kasaysayan sa kalibutan. Mapuribahan sa mga dagkong libro. Way lain mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. No? Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Timan si Kristo nagtukod lamang og usa ka iglesia. Mateo 16:18-19. Nag-ingon si Kristo, "Et ego dico tibi quato es Petros, et superhang Petram, edificabo et forte infere, non fribalibon adversum iam." Sabi ni Saya pa, "Ikaw Pedro, og sa ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Bisag ang ganghaan sa Hades, ganghaan sa impierno, dili gayud makabuntog sa iglesia." Sa ato pa mga higala, usara ka iglesia ang gitukod sa atong Ginoo. Tukuron ko ang akong iglesia. Iyahang iglesia mga higala. Nya, dapat gyud nga magpasakop ta anang simbahana. Kay si Kristo gyud mo igatukod. Unya kanang iglesia mga higala, mao kana ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mabasa man na mga higala sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18. No, sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18.
Si Kristo mao ang ulo. Og ang lawas, ang iyang lawas mao ang iglesia. Sa ato pa di mga higala, ang ulo mao si Kristo. Og ang iglesia, ang iyang lawas mao ang iglesia. Mao ang simbahan. Og kaning iyang lawas mga higala, dapat gyud diha ka makighiusa, diha gyud ka magpasakop sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw ng iglesia nga tinukod lag tao. No, kay di man na makaluwas. Dapat anhi gyud ta magpasakop sa tinuod nga lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mapamatud-an man nato sa mga dagkong kasaysayan nga wan ay laing iglesia nga gitukod sa atong Ginoo, mao ra man ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. No? Usa niya na atong mabasa na sa Encyclopedia, Gröler Encyclopedia Volume 5 page 106. Gisaysay gyud dito mga higala sa Gröler Encyclopedia Volume 5 page 106 nga ang Iglesia Katolika mao ang pundok nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mabasa gyud litra po litra nga ang Iglesia Katolika mao ang pundok nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Wanay lain. Nya kung anitas mga relihiyon karon, mga bag-ong relihiyon karon, makatumbok man ta kung kinsang tawhanang nagtukod anang ilang simbahan. No? Dili man si Kristo mo nagtukod anang ilang simbahan. Makangalan man ta kung kinsay gatukod anang ilang simbahan. Busa tapat dito gyud ta magpasakop sa tinuod nga simbahan, sa matuod nga iglesia. Kay matud pas Biblia sa Juan kapitulo 10 bersikulo 9, niingon si Kristo, ako ang pultahan. Kinsa kadtong musulod kanako, siya maluwas. Klaro ana? Siya ang pultahan. Ako ang matuod na pultahan. Kinsa kadtong musulod agi kanako, siya maluwas. Sa to pati mga higala, unsa man kanang pultahan nga gipasabot ni Kristo nga ang musulod niya maluwas. Siya ang pultahan, ang musulod ni Kristo maluwas. Unsa man kanang pultahan na? Nga wala na ba si Kristo? Si Kristo naa na ba sa langit? Unsao man nato pagsud sa iyang lawas nga wala naman si Kristo sa langit. Unya kung kita musuta sa lawas ni Kristo, pirting daghanan nato guba ang lawas ni Kristo ana. Sa to panduna gyud laing gipasabot ni Kristo ni ana. Way lain mao ang iyang iglesia. Nga niingon si Kristo, ang musulod agi kanako. Ang musulod sa pultahan maluwas. Sa to pa, ang musulod sa iglesia, ang magpasakop sa simbahan maluwas. Sa to pa, usa sa ang sa kaluwasan, kini di ang pagpasakop sa tinuod na simbahan. Ang pagpasakop sa matuod na iglesia. Usa na siya kaang sa kaluwasan sa tao. Ang uban mingon man, oy, dili na importante nga magpasakop pata sa iglesia. Dili importante ang simbahan. Ang importante ang pagtuo nimo ni Kristo, importante dawato nimo si Kristo. Sayop man na kung imong gidawat si Kristo, dawata ang iyang lawas. Di ba? Kay ang kanang iglesia lawas man ni Kristo. Sa dili oy, ang importante imong dawaton si Kristo, imong personal, imong manuluwas. Di na importante nga magpasako pa kag simbahan, magpasako pa kag organisasyon. Sakto ba na o sayop na? Kay sayop na mga higala, kay si Kristo ug ang iyang lawas di gyud na magkabulag. No, kay si Kristo do na magyunay lawas. Karon, kini mga bunagin ang ilang gidawat si Kristo. Unya gisalikway ang simbahan. Sa ato pa, gisalikway ang lawas ni Kristo. Ang ilang gidawat ang Sa to pa, ang ilang gidawat ora. Si Kristo ra ang ilang gidawat, pero ang lawas ni Kristo ilang gipahabilin. Sa to pa, ora ang ilang gidawat. Kay si Kristo ra man kuno ang tuhuan, pero dili na importante magpakasako patag simbahan. Di na importante magpasako patag relihiyon. Sa to pa mga higala, ang ilang gidawat si Kristo ra, ang ulo ra, pero ang lawas gibilin. Nya pwede din na. Di man na magkabuwag ang lawas ug di man na magkabuwag ang sa lawas. Ang lawas ni Kristo di na pwede magkabuwag. Ang lawas ni Kristo di na pwede buwagon nimo niya. Kay kung imo lang dawaton si Kristo, dawata ang tibuok ng Kristo. Bito baga ang pangutana, kanang kamong mga born again, inyo mang yung gidawat si Kristo. Kanang pagdawat ninyo tibuok bagyo na nga Kristo o dili?
Mingon tibuok nga Kristo. O nya kay karon kay tibuok man nga Kristo. Sa ato pa pasakop mo sa iyang simbahan. Sa dili na magkinahanglan pasakop pag simbahan. Importante mo tuo sa ato pa dili di na tibuok nga pagdawat. Kay ang tibuok nga pagdawat ni Kristo, ang tibuok nga pagdawat dawato nimo apil ang iyang simbahan. Kay ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Og si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Busa si Kristo ang ulo, ang lawas iyang simbahan, di gyud na nimo pwede buwagon. Kay kung imong buwagon ni si Kristo ra imong gidawat, sa to pa o ra imong gidawat, ang lawas gisalikway, sa to pa ang imong Kristo di mga higala dili di na tibuok. Ang inyong gidawat dili di na tibuok nga Kristo. Kay ang tibuok nga Kristo do namang gyud lawas, og ang lawas ni Kristo mao man ang simbahan. Busa dili kana sakto kung ingon ta nga mutuo lang ta ni Kristo, dawato na nato si Kristo, dili na kuno importante nga magpasakop patag iglesia. Importante magpasakop tag simbahan. Sayop gyud na mga igsoon. Dako kayo ng sayop. Kung mutuo ka, kung nidawat ka ni Kristo, dawata usab ang iyang lawas. No? Kay tibuok man nga Kristo ang iyong gidawat. O karon kay tibuok man nga Kristo, sa to paduna ginay lawas. O nya karon unsa man ang lawas ni Kristo? Mao man ang iyang simbahan. Busa ang simbahan mga higala mao na ang lawas ni Kristo. Pero ang atong mga kaigsuonan nga mga born again, tuo lang ni Kristo, dawata lang si Kristo. Pero dili na kinahanglan magpasakop patag iglesia. Di na importante magpasakop patag simbahan o relihiyon. Sayop na mga higala. Dako kayo nagsayop. Kay kung dawato ni Mus Kristo, dawata usab ang iyang lawas. Kay ang Kristo mga higala, tibuok man nga Kristo. Dunay ulo, dunay lawas. Kinahanglan tibuok jud nga Kristo ang imong dawaton. Karon kung tibuok man nga Kristo imong dawaton, busa dawata pod ang iyang simbahan. Kay si Kristo ang simbahan, ang iglesia mao ang iyang lawas. Okay, nasabtan ba ninyo mga higala? Mao na mga igsoon, importante gyud ang pagpasakop sa tinuod nga simbahan. O wan ay laing simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, mapamatud-an sa kasaysayan sa kalibutan. Mga libro, way lain, mao ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana mga higala. Kay kanang mga saksi ni Jehova, tinukod ra man nagtao. No, tinukod ra man born again, tinukod ra po nagtao. Iglesia ni Cristo Manalo, tinukod ra po ng Manalo. Pentecostal, tinukod ra po na sa tao. Pero wan ay laing simbahan o iglesia nga gitukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Busa ang tao nga masakop, ang tao nga magpamimbro ni ining simbahan, nga iya sa atong Ginoo, maluwas. Kay si Kristo gyud mismo mo iniingon, ang muako ang matuod na pultahan, ang muagi sulod kanako, ang muagi kanako, maluwas. Nyaon sa man kanang pultahan nga gipasabot ni Kristo, way lain, mao ang iyang lawas, ang simbahan mga igsoon. Busa ang musulod sa iglesia nga mao ang lawas sa atong Ginoo, maluwas ng tawhana. Busa mao kana ang ikalimang ang sa kaluwasan mga higala. Ang ikalimang ang sa kaluwasan mao gyud ang pagpasakop nimo sa matuod nga iglesia mga higala. Iglesia nga gitukod yun mismo sa atong Ginoo. Ayaw ng iglesia nga tinukod lang tao. Kay kung tinukod lang nagtao, wa gyud kay mapalaan na. Wa gyud kay kalawasan nga maangkon na. Kinahanglan pangitaag gyud ang iglesia nga si Kristo gyud mo'y gatukod. Pero kung kana ganing iglesia nga imong gipasakupan, dili gani si Kristo gatukod niya na, pahawa, gawas gyud ana. Kay wa gyud kay kalawasan nga mapaabot niya na. Kinahanglan pangitaag gyud ang iglesia nga ang gatukod mao si Kristo. Kay makabaton gyud kag kalawasan. Kay si Kristo maingon, ang muagi sulod kanako maluwas. Busa dapat gyud nga mosulod gyud ta sa iyang iglesia nga iyang gitukod aron ta maluwas. Kay kana man gong iglesia mga higala, kana man gong simbahan gipakasama man na sa arka ni Noe. Kay sa Old Testament ang Dios miluwas sa iyang katawhan pinaagi sa arka. No? Miingon ang Dios mo Noe paghimo og arka. Kinsa ganitong musud anang arka, kinsa ganitong magpasakop anang arka, maura gyud maluwas.
Pila raman ang naluwas mga higala? 8 ra in taon kabuok. Ang asawa ni Noe o ang anak ni Noe. 8 ra in taon ang naluwas sa arka mga higala. Pero katong mga tanan nangalaglag, nangamatay, nangalumos, kay wala man sila mosulod sa arka. Mao na sa pag-abot sa Bagong Testamento, pag-abot sa New Testament, si Kristo nagtukod og bag-ong arka. Dili na arka nga gitawag og arka nga kahoy, kundi arka nga mao ang iyang iglesia. Ang simbahan maoy sakyanan nato mga higala sa kaluwasan. Busa nga dapat gyud nga magpasakop gyugas sa matuod nga iglesia aron ta maluwas. Kay ang iglesia gipakasamag arka. Kung kinsa to'y musod atong arkaha, maluwas. Pero kung kinsa gito magpagahi og bisag kahibaw na sa tinuod, magpagahi gyud di gyud magpasakop sa arka nga moong simbahan, aw di gyud na maluwas na tawhana. Mo na importante gyud ang pagpasakop sa matuod nga iglesia. Magpasakop ta sa tinuod na simbahan. Okay? Kay naara ba na sa Biblia? Kinsa kadtong mosulod agi kanako matud pa ni Kristo, kanang tawhana maluwas. Niya naa po na mabasa sa Buhat kapitulo 2 versikulo 47. Dunay mga niluwas sa Ginoo. Dunay mga niluwas sa Ginoo nga naa sulod sa iyang simbahan. Busa mga higala, duna na day mga kana day mga naa sa simbahan, kana mga tao nga naa sa sakop sa tinuod nga simbahan, kana mga tawhana mga luwas na gyud na mga higala. Luwas sa kahimtang, dili sa katumanan. Atong basahon na Buhat kapitulo 2 versikulo 47. Ingon ni nato mabasa. Nga nagadaig sa Dios ug nagabaton og pabor sa tibuok katawhan, ug ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia sa adlaw-adlaw ni adtong mga nangaluwas. Sa ato pa di mga higala, klaro tataw og tin-aw mga higala nga ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia. Sa ato pa gidungagan sa Ginoo mga higala ang mga tao nga nasakop sa iglesia. Adlaw-adlaw gidugang si Ginoo ang mga tao didto sa iglesia ni adtong mga nangaluwas. Sa ato pa ang mga tao di mga higala nga gibutang diha sa iglesia, ang mga tao nga nasakop diha sa iglesia nangaluwas. Atong basaho balik. Og nagadaig sa Dios, nagabaton og pabor sa tibuok katawhan, og ang Ginoo midugang ngadto sa iglesia sa adlaw-adlaw ni adtong nangaluwas. Sa ato pa di mga higala, ang mga nangaluwas di mga higala tuwa dito gibutang sa iglesia. Ang mga tao nga nangaluwas na dito gibutang sa simbahan. Busa ang tao di ay nga masakop sa simbahan, mga luwas. Nangaluwas na mga higala. Luwas sa kahimtang, dili pas katumanan kay wa pa man ta makasaka sa langit. Okay mga higala, mao na mga igsoon. Mao na nga importante gyud nga magpasakop jud ta sa matuod na iglesia. Kay ang kanading pagpasakop sa matuod na iglesia, usana siya sa mga ang-ang sa kaluwasan. Ang pagpasakop sa matuod na iglesia. Okay, 5 na. Kalima na to. Unsa to una, pagtuo. Ikaduha, paghinulsol. Ikatulo, pagtuman sa sugo. Ikaapat, pagkinabuhi sa grasya. Ikalima, pagpasakop sa matuod na iglesia o simbahan. Ikaunom, unsa man ikaunom? Ang pagsangyaw o pagpaambit nimo sa ebanghelyo ni Kristo. Importante gyud mga higala nga kining atong nakatunan ato gyud ning ipaambit ngadto sa uban. Dili mahimo nga kung unsay atong nakatunan ato ara. Ato ra ning lumuluumon. Ayaw ana, kay do naman kay isig ka tao. Nagkinahanglan man pud na sila kaluwasan. Dapat ato pud silang sangyawan. Muna ang ikaunom mga higala nga ang sa kaluwasan kining pagpaambit o pagsangyaw. Kay kana ding pagsangyaw nimo mga higala, usa di na siya kaang sa kaluwasan, makaluwas usab di na siya mga higala. Kanang pagsangyaw nimo sa mahitungod sa Biblia, pagsangyaw nimo sa mga ebanghelyo, mga igsoon, usa di na siya makaluwas nimo mga higala, pagsangyaw o pagpaambit nimo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Makaluwas usab din na sila mga higala. Mo na ayaw gyud pagtinapulan pagsangyaw. Bisag usa, duha ang maminaw, sangyaw gyud. Kay usa ka kalag importante na kay na sa Dios. Usa ka kalag importante na kay na sa Dios. Mo na kung dunay duha, tulo o usa baron,
nga maminaw sa imong pagsangyaw, ayaw pagpakawa sa paglaom, ayaw pagkapoy-kapoy, walihig yun na, bisag usara na katao, walihig yun, ayaw pagtinapulan, ayaw pag-uwaw-uwaw, kay kana ding imong pagsangyaw, makaluwas usab din na nimo. O sana siya ka mga ang-ang sa kaluwasan sa tao, ang pagsangyaw manghigala. Na batay mabasa sa Biblia niya na manghigala, doon na batay basihan sa Biblia niya na, ang tubag, aduna kayo. Ato basahon na, Santiago, Unang Timoteo kapitulo 4, versikulo 13 ngadto 16. Unang Timoteo kapitulo 4, versikulo 13 ngadto sa 16. Atong basahon. Nga kini di ang pagsangyaw o pagpaambit, usa din ni siya nga makapaluwas sa tao. Unang Timoteo 4, 13 ngadto 16. Nag-ingon din pagkugi, limang ka, pagkugi. Sa to pa di gyud iti magtinapulan, pagkugi gyud ay. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. Ingon man sa pagwali ha? O sa pagpanudlo, hangtod nga moanha ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta, samtang nagpandong kanimo sa ilang mga kamot ug mga kadagkuan sa simbahan. Buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayod, aron makita sa tanan nga imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay. Limang ka, buhata kini kanunay. Kay niining pagiha, maluwas mo ang imong kaugalingon og ang mamati kanimo. Klaro ana manghigala. Litra po litra gyud. Nga pagkugi gyud sa pagsangyaw, pagbasa sa kasulatan, pagbasa ni mas Biblia, pag matinud-anon gyud, pagsangyaw gyud. Kaysa ingon ini, maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Double impact. Double ang impact manghigala. Kaysa imo ding pagpanudlo, sa imong pagsangyaw manghigala, imong giluwas ang imong kaugalingon, dili lang ang imong kaugalingon, lakip na ni adtong namati nimo. Lakip na kadtong namati nimo. Double ang impact. Ikaw mismo nagsangyaw, maluwas ka, maluwas po tuong namati. Mabasa man is Biblia Sige ingon din atong balik og basa. Unang Timoteo 4, 13-16. Nag-ingon din pagkugi sa pagbasa sa kasulatan. Di man kana pagkugi sa to pa ayaw gyud pagtinapulan pagbasag Biblia. No, dapat magbasag gyud ka Biblia kay lain naman pod nga mosangyaw ka wa kay basa-basa sa Biblia. Mosangyaw ka wa kay kugi mo basag Biblia. Unsa may itudlo nimo sa mga tawo nga wa man kay basa-basag Biblia. Dapat magsugod gyud og basag Biblia. Magsugod usa na basa sa ka Biblia aron kun duna na kay makatunan nga mga teksto aw mosangyaw ka, manudlo kas mga tao, no? Mao nag-ingon din no? Pagkugis pagbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. Ingon man sa pagwali, wali, og sa pagpanudlo hangtod nga moanha ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta, samtang nagpandong kanimo sa ilang mga kamot ang mga kadagkuan sa simbahan. Buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayod aron makita sa tanan nga imong pag-uswag. Bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining pagiha, maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang namati kanimo. Di man kani anak mga higala. Double ang impact. Sa to pa, kogi ka pagbasa sa Biblia, nya sangyaw, panudlo, no? Sa imong pagsangyaw, imong tudluan ang mga tao nga wala pa in taon mahibaw sa kamatuuran. Imong tudluan ang mga tao sa pag-ila mahitungod sa Dios. Tudluan nimo ang tao mahitungod sa pulong sa Dios. Kanunay yung pagkugi, pagbasag Biblia, pagsangyaw, kaysa inguni ana, maluwas ang imong kaugalingon, apil na ni adtong namati nimo. Sa ato pati mga higala, kinideng imong pagsangyaw o pagpaambit sa Biblia, makaluwas usab di mga higala. Klaro, sa ato pa unom na. Ang kinideng ikaunom, kining pagsangyaw o pagpaambit nimo, usa sa diin ni siya makapaluwas sa tao. Ang pagsangyaw mo na ayaw gyud pagtinapulan sa pagsangyaw. Kay kung ikaw
kanang usa ka binunyagan nga Katoliko, obligasyon nimo nga mosangyaw gyud. Nya unsa may imong isangyaw kung wa sa kay basa-basag Biblia? Dapat magbasa usa kag Biblia. No, basa usag Biblia, magtuon ka sa Biblia og sa panudlo sa simbahan aron kung duna kay makatunan, pwede na ka mosangyaw. No, di mo na mahimong mosangyaw ka diretso wa kay nakatunan sa Biblia, di mo na pwede. No, kinahanglan magtuon usa ka og Biblia, panudlo sa simbahan dayon mosangyaw ka. Tudluan dayon nimong mga tao. Di ba? Ana mga igsoon, kung ikaw Katoliko kang binunyagan unya di ka magsangyaw, tapulan kay ka mosangyaw, alaot gyud ka. Alaot ka. Kay matod pa ni Apostol Pablo, si Pablo binunyagan man to gyud. Unang Korinto 9:16 matod pa ni Pablo, alaot ko. Alaot ko kung dili nako isangyaw si Kristo. Sa ato pa mga higala, alaot din ang tao nga dili nila isangyaw si Kristo. Pero kita kusog kita mo sangyaw sa kinabuhis tao. Kusog kita manglibak lab atong baba gamito na to sa panglibak, gamito na to sa pagpanaot sa tao, pero ikaw kanang imong baba wa gyud na nimo gamitas pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Wa gyud na nimo gamitas pagpakailap sa mayong balita. Ayaw ana mga higala, gamita ang imong baba sa pagsangyaw, pagpakailap sa mayong balita ni Kristo. Ayaw gamita imong baba sa pagpanglibak, ayaw gamita ang imong baba sa pagpanaot sa imong isikataw. Hinuon, gamita imong baba sa pagsangyaw sa maayong balita. Gamita ang imong baba sa pagpakailap sa ebanghelyo ni Kristo. Ana ra mga higala, ayaw gyud kauwaw sa pagsangyaw. Kay matod pa ni Pablo, alaot ko kung dili nako isangyaw si Kristo. Ingon ana usab ta mahitabo mga higala. Alaot gyud ta kung dili nato isangyaw si Kristo. Kung magtinapulan ta mga higala. Okay, mo na ikaunom. Mo na ikaunom nga ang pagsangyaw o pagpaambit sa mayong balita. O, okay, ikaunom na to ha. Unsa tong una? Ang una pagtuo, ang pagtuo makaluwas jud ay mga higala. Ikaduha paghinulsol, ang paghinulsol makaluwas. Ikatulo pagtuman sa sugo, ang pagtuman sa sugo makaluwas usab na siya. Ikaupat pagkinabuhi sa grasya sa Dios. Kana din pagkinabuhi sa grasya sa Dios makaluwas usab din na siya. Ikalima, unsa to ikalima? Pagpakighiusa o pagtiunay sa tinuod nga simbahan, pagpasakop sa tinuod nga simbahan makaluwas usab din na siya. Ikaunom, unsa to ikaunom? Mao ang pagsangyaw o pagpaambit nimo sa maayong balita. No, pagsangyaw nimo makaluwas usab din na siya mga higala. Ato nang gitekstuhan unang Timoteo 4:13-16. Ang katapusan ug ang ikapito. Ang katapusan ug ang ikapito mao kining paglahutay. Kining paglahutay mga higala, usa ni siya nga makapaluwas sa tao. No? Kung mulahutay tas pag-alagad sa Ginoo, why surindiray? Oh, why surindiray? Lahutay yun. Sa grabing pagsulay nga imong nadangatan sa imong pagsunod ni Kristo, sa imong pagsangyaw ni Kristo, grabing mga pagpanglutos, wa katuhui, libakon ka, wa kadawata. Lahutay yun. Ayaw yun ayaw pagbugnaw-bugnaw, ayaw pagtinapulan. Lahutay yun. Hangtod sa imong ngadto sa imong kinabuhi, maluwas gyud ka. Ang paglahutay makaluwas usab di mga higala. Muna magampo gyud ka sa Ginoo nga hatagan kag kadasig. Ginoo, hatagi intawon ko kadasig sa pagsangyaw sa imong mayong balita. Hatagi ko kadasig Ginoo nga magpabilin ko sa matuod nimo nga simbahan. Ginoo, hatagi ko kadasig nga magpabilin ko sa pag-alagad kanimo. Dasiga ko Ginoo nga magsimba ko kanunay nimo. Pagampo mga igsuon. Kay kana pitang paglahutay, gift man na siya, gasa man na sa Ginoo. Kay kung dili ta hataga gasa sa Ginoo, di ta grasyahan sa Ginoo, di gyud ta kalahutay. Muna pagampo gyud kanunay sa Ginoo nga hatagan kaniya kadasig sa paglahutay mga higala. Lahutay gyud, kay ang paglahutay maluwas. Kinsa tong magpadayon, kinsa toy mulahutay, maluwas. Sa to pa kanading paglahutay makaluwas usab din na siya. Paglahutay nimo sa pagsimba, lahutay sa pag-alagad nimo sa Ginoo, paglahutay sa pagtuman nimo sa sugo sa Ginoo, paglahutay sa pagpasakop nimo sa tinuod nga simbahan. Kay matod pas Biblia, ang mulahutay maura gyoy maluwas. Sa ato pa ang paglahutay usa sa mga basihan
aron ang tao maluwas. Lahutay gyud. Atong basahon mga higala ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 13. Ingon ini atong mabasa mga higala. Mateo kapitulo 24 bersikulo 13 ngadto sa 14. Matod pa dinhi, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan o kini maayong balita may tungos paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan. Aron masayod niini ang tanan tao ug moabot sa katapusan. Unsa di giingon dinhi mga higala sa bersikulo 13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Sa ato pa di mga higala, ang pagpadayon di ay, ang paglahutay di ay, usa di ay siya kabasihan aron ang tao maluwas. Sa ato pa, ang mulahutay, ang magpadayon, maoy maluwas. Mao na mga higala, kung unsa may imong kahimtang karon, naa na kas kahimtang sa pag-alagad nimo sa Dios. Kanunay na kang musimba, nahisakop na ka sa tinuod nga iglesia. Pabilin na gyud diha mga higala, pabilin gyud diha. Hangtod sa hangtod, kay ang mulahutay maora gyoy maluwas. Mateo 24:13. Atong basahon sa King James Version, Mateo 24:13 sa King James Version mga higala. Matud pa dinhi, apan siya nga mulahutay ngadto sa katapusan, mao ang maluwas. Klaro kay mga higala. Mabasa gyud litra por litra nga kadto ding mulahutay ngadto sa katapusan, mao ang maluwas. Mao na mga igsuon nga usa sa mga ang sa kaluwasan mao ang paglahutay nimo. Lahutay gyud pag-alagad nimo sa Ginoo. Ayaw gyud pagtapol-tapol. Ayaw pagtapol-tapol sa pagsimba, ayaw pagtapol-tapol sa pagampo, ayaw pagtapol-tapol sa pagsangyaw sa mga balita. Lahutay gyud mga higala. Hangtod sa katapusan. Hangtod sa katapusan mga higala. Paglahutay gyud. Muna kung moabot ang imong time nga tapulan ka mo simba, moabot ang imong time sa imong spiritual dryness, maluya ka sa pag-alagad, medyo mapulan ka, ayaw gyud palupig mga higala. Pag-ampo gyud sa Dios, Ginoo hatagi ko gasa sa paglahutay. Sampita ang atong mahal na Birhen Maria. Hatagi ko iampo ko ngadto sa imong anak, nga hatagan ko niya gasa sa paglahutay. Gusto ko magpabilin sa akong pag-alagad sa simbahan. Mualagad ko sa Ginoo hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Kay ang mabasa ra bas Biblia, ang mulahutay sa katapusan maura gyud maluwas. Muna mga tao ganing mulahutay hantod sa katapusan sa iyang kinabuhi, nilahutay siya sa pagsimba, milahutay siya sa pag-alagad sa Ginoo hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi kanang tawhana, makadawat og ganti, makadawat og purong-purong nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Mao nay ganti nga ihatag sa Dios niadtong tawo nga mulahutay mga higala sa pag-alagad hangtod sa katapusan sa kalibutan. Lahutay gyud mga higala. Lahutay. Naaba tay mabasa sa Biblia niya na kadtong magpadayon, kadtong mulahutay, makadawat og ganti, makadawat og gasa. Yes, mabasa gyud. Mabasa dinhi sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto 12. Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto 12. Nag-ingon dinhi, ayaw kahadlok niadtong mga butang nga imong pag-antuson. Tanawa ang yawa mobalhog sa pipila kaninyo ngadto sa bilangguan aron kamo masulayan ug kamo adunay kasakitan sa napulo ka adlaw. Magmatinud-anon ka ngadto sa kamatayon ug ako muhatag kanimo sa usa ka kuruna. Muhatag kanimo og usa ka kuruna sa kinabuhi. Siya nga adunay dulunggan pamatia, siya nga ginaingon sa espiritu ngadto sa iglesia, siya nga nagadaog dili pagasakiton sa ikaduha nga kamatayon. Klaro kay mga higala. Klaro jud kay mga higala, tin-aw kay ang Biblia nag-ingon nga kadto dieng mga tawo nga mulahutay makadawat og kuruna sa kinabuhi. Nga kadto dieng tawo nga magmatinumanon nga ngadto sa iyang kamatayon, mulahutay siya hangtod sa iyang kamatayon, kanang tawhana matud pa dinhi sa mong Biblia, kanang tawhana makadawat og kuruna sa kinabuhi mga higala. Sa ato pati mga igsuon, matud pa sa Biblia mga higala, ang mulahutay hangtod sa katapusan maoy maluwas mga igsuon. Okay mga igsuon, busa mao kadto ang katapusan ug ang ikapito mao ang paglahutay.
klaro og tin-aw og tataw mga higala, pitug yun kaang-ang sa kaluwasan sa tao aron ang tao maluwas. Pitug yun kaang-ang mga higala. Mao na mga igsuon kung katong pito ato tong tumanon, gamit kay ito nato. Mahidangat jud ta sa langit kung ato tong tumanon tong pito. Unsa man to nganli to mga higala? Unsa tong pito kaang-ang sa kaluwasan? Pagtuo, paghinulsol, pagtuman sa sugo, pagkinabuhi sa grasya, pagkighiusa o pagkigtiunay nimo sa matuod nga iglesia, ikaunom pagsangyaw o pagpaambit sa maayong balita, ikapito ug ang katapusan, paglahutay nimo hangtod sa katapusan maoy maluwas. Kanang pito mga higala mao na kung imo nang tumanon maluwas gyud ka. Pero kung di na nimo tumanon ng pito, di na nimo kumpleto og tuman aw di sad kumpleto ang imong kaluwasan. Aron makumpleto imong kaluwasan, kumpletuha og tuman. Pero kung di na nimo kumpleto og tuman, di sad makumpleto ang imong kaluwasan. Ingon ana lang ka simple mga higala. No? Unya dili man na siya lisod tumanon kung naa ka sa grasya sa Dios. Kung naay Ginoo sa imong kinabuhi, dili na lisod tumanon katong pito nga atong gipanghisgutan. Doon na pa'y mga ang-ang sa kaluwasan mga higala. Dili lang pito. Doon na pagyulain. Daghan kayong pamaagi mga higala aron ang tao maluwas. Kana lang pito ka sakramento, 7 sakrament, pito gyapon ka sakramento, makahatag gyapon na og kaluwasan sa tao. Pero ang atong gisaysay dili man to pito ka sakramento. No? Lain po tong pito ka sakramento. No? Mao na mga igsoon nga hinaot nga doon na mo'y napo nga mga pagtulunan nga atong gipaambit karong mga hapuna, hinaot mga igsuon nga inyo ning i-share ngadto sa inyong mga friends sa Facebook aron makadungog usab sila sa atong giwali unya makakat-on usab sila no sa atong giwali mga higala. Hinaot nga inyo ning i-share mga igsuon kini akong live, akong Facebook live aron daghan pod makadungog. Dili kay kamuray makadungog, lakip na inyo